Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Masaya pag nakaw! Sige na! Oh, kanawa, napaumon! Napaumon siya! Veronica. Kaluoy ni mo. Nagkadyugong maayo ang timong na. Bangon! Kaniyot lang! Tuguti nga akong trapuhan sa akong bandana ang nagkadugo niyang naong. Daliya! Kaya na eh! Magtutudlo! Akong trapuhan sa akong bandana ang nagkadugo ni mong naong. Ana, nahuman ko na ang trapo ang imong naong. Magtutudlo! Milama sa panapton ang imong naong. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pagyukbo sa itong pagsaulog karon sa Semana Santa, kinasingkasing na mong idalit kining usa ka lahing sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon, ubo sa direksyon ni Lara Gallego. Sugilanon nga naguluhan ang tinuod nga kalinaw. In Christ, when we learn of Him, feel the love He felt for us, when He bore our sins, listen to His words, let them come alive. If we know Him as He is, there is peace in Christ. He gives us hope. Hope is gone. He gives us strength. Oh, bullshit! Sorry. Pero nangadya magkut ko. Pero naminaw ko! Respetuhi ko! Ihatag ang labaw ni mo respeto sa Ginoo. Nga kung giampuan karon Vian. Kung wa ka may ideya kung unsa nung adlaw. Domingo ron. Mao nga angay untarong mahitabo. Tuwa unta ang tibuok tang pamilya. Sud sa bahay sa Dios aron pagsimba. Ha? Hinumdumi ko no. Kung kano sa mahitabo nga nagkahiusat ang pamilya sa pagsimba. Wa gyud sukad sa gagmay pata hangtod na karon
Kay tuway ato mga ginikanan, wa may laing giatubang kundili ang pagpangitag daghang kwarta, kay nagtuo silang mas importante ang sapi kay natong ilang mga anak. Wa sila pagkatagbaw. Labaw pa silang hudas. Hay man sila karon? Naas taas? O nangatawag pa? I'm sure nga wa. Kay nadunggan ako nga nagtabi to sa miaging adlaw. Nga mularga silang Manila kay imbitado sa sod nilang negosyante nga tuwa magpuyo adtong dapita. Wa sila'y panahon nato. Maungoy bili para nila kung unsaon nato pagpadagan ang atong kinabuhi. Di na gud ta mapakawas paglaom, Vian. Sa kada minuto mo labay, dagan pang mahitabo nga kausaban. Nag-expect ka nga mausap pa ang kinaya ato mga tawhana? No way! Mamatay silang bawno ng ilang mga kahangol sa kwarta kay natong ilang mga anak. Ayaw pa undayon ni ang imong mga kahiubos. Nakalis lang ako pa ilog, ti. Sobra na! Sa panahon na maproblema ko sa kanak, di ba ang daliuntan niyang madaganan, aron kasumbungan, mauyang mga ginikanan? Parehas na ko ron. Ngagibuagan sa bahagi kay na akong girlfriend. Gusto unta ko mamati sa maam sa kong amahan o ginahan. Pero hain man sila. Vian ni ako. Sultihi ko. Kaya nga naman di ay. Gipugos ang akong uyab sa iyang amahan. Nga otro sa hagul og sapi. Sa pagpakasal sa tao nga mo iyang napili. Ay no na kong supag ang akong girlfriend sa India. Pero napugos siya sa pagtuman kay gihadlok man nga magpakamatay ang iyang amahan kung niyang supakon. Sa ingon lang anak ka sayon? Wa niya na ang mamahimong ugma sa iyang anak? Nga iyang ipakasal sa wa niya higugma? Huwag na sa una-una kay demonyo man siya. Huso na ng imong pag-inom ni Anang Bino. Kaya wag na ikatabang mo. Nga no? Kisabay makatabang na ako. Ikaw? Huwag kay mahimo anit eh. Bugtong ako rin makasulba din eh. Oh, Vian! Vian, asa ka naman? Vian! Mulakaw ka? Oh, Nana. Sundan ako sa Vian. Kaya kikulpaan ko. Di sa ko magdugay. Oh, basig si Bien eh. Ako na matubag. Vian? Ako ni, Dad? paminaw. Andama ang imong kaugalingon kay kuyog namo sa among pagpauli diha ang labing dato nga tao nga akong nailhan. Nangita siya kasawa at sari. Onya? Use your charm kay ikaw ang gusto na ko nga mao'y makabingwit nini. Klaro ba? How dare you? Ato na ka? Manghipas ko sa akong mga gamit. Tabangi ko, Nana. Chari, o sabay puti pa sa butin eh. Mubiyak ko ining bayan, Nana. Unsa? Kanalang dili kumaptan nilang dadig, Mami. Ha? Salamat sa imong kabuotan nga imong gipatilaw namon ni Fian. Sukat sa gagmay pa mi, Nana. Salamat sa maayo ni imong pag-atiman. Nga lupig pa'y tinuod nga inahan. Unya, nanong imo bang kong biyaan? Masabtan wala niya ang tanan, Nana. Inigabot atong akong amahan o ginahan. I love you, Nana. Bye. Way batasan!
Mama, Din madiay ka, nga wa ka man kayo mahibaw, nga milaya siya. nabisi ko sa mga hipuson sa kusina, sir. Ah, ponyeta! Pagkaway uwaw. Way igabaos. Ha! Asa karaman kung makit-anta ka. Pailhon tagid kag kinsa ning imong inahan. Asa tamang kapangita aron, Vien. Kung wag ka na sa itong apuhan sa probinsya, asa man. Lord, paluwi ka. Tuwalang untang akong manghod. Ilayo itaw siya sa kadaon. Paluwi ka. Oh! Oh my God! Ano ko? God! Oh, no. No! No! Asa pa'y nakita nimo anang newspaper? Ngayon manggid-ana ang imong reaksyon. Nasapigan lang hinuon nimo ang cup sa coffee ug nabuak. Dili ni tinuod. Ang unsa man? Ano gani na newspaper, be? Ang akong anak. No! No! Ma'am? Patay! Patay si Chari! Sakay siya sa bus nga na disgrasya og patay! Si Biende, Nana. Karon pa di ay ka makahinumdum nga may usa ka pa kaanak, sir. Ay man da ituod si Vienna na. Nganong wa siya makatungaron sa haya ni Chari. Hangtod karon wa gyud ay gihapon mo'y pagpakabana sa inyong mga anak. Kay karon pa man mo makamatngon nga kuwang pa di ay gihapon mong usa. Kay hain pa magyud di ay si Vienna na. Wa pa mauli. Unsa? Sa tandang higayon nangandoy ang inyong anak sa inyong presensya. Kay ngaan nga ginikanan inyo manuntang katungdanan ang pagahin nila og higayon. Aron sad unta ninyo sila ikauban. Og inyong masawaan, dili lang ang kalipay. Kundi hasta na ang kasakit. Sobrang kibating kaguuliv iya nga nawa sa iyang kinabuhi ang babae nga iya untang gipangandoy. Nga ikauban sa tipuok niyang kinabuhi. Gusto unta ni niyang ipamahin diha ninyo nga iyang mga kinikanan. Pero giharian na sa katalaw o kahiubos. Maungwa na lang yun magpakita. Paulo. Hain man ka di ay si Vien. Unsa man sad kay Marieta. kasakit sa akong dugan.
Dool naman di ita sa simbahan din sa probinsya. Nalimot na lang ka, sir. Oo, oy. Pila na katuig nga wa na ko makapauli din hingkapita. Kung wa pa ma-stroke si ma'am ni mo, di gyud ko makahuna-huna sa bugtunog ug palit din. Sayang lang. Kay nabalik ka nga wa masayang imong mga ginikanan. Maadyo kaadyo nga timahian na kita mo bati pa o kaluoy. Ako na magyud untang likayan kining dapita nga akong natawhan kay sa kaluoy. gisakitan kay ko sa pagkamatay nila ni Papa ug Mama. Nga wa ko makapanghayo og pasayo. Sa pagpatuod sa kaluoy. Pero mas gikinahanglan ni Marieta ni lugar alang sa iyang kaayuhan. Mao ka nang nakipanlarga dayon ko din. Lamang kutob sa pagbati. Sa panahon kay nagsaulog ta sa mahal na adlaw. Sa kumplito nga paagi. Manimba ta karon tulo si Ma'am nimo nana. Ako na lang lutod sa iyang wheelchair paingon nato ngadto sa simbahan. Sakay na lang mo sa auto, sir. Ayaw. Maglakaw rata. Gusto na kong suwayan ang pagsakripisyo. Basin pag makuha-kuhaan kining bugat sa akong dugan. Ipamatudan na niya diha sa iyang pagpasan. Sa Wa na atong ko'y mga sala. kasudlan sa kamingaw nga akong gibati kang bien nana. Ang iyang pagpasakit Kumusta na mao ka, ang ang timaingan akong sa anak? iyang pagpupo, pagsapupo sa asilot na Di atong lang una tambag angay sa anak anak, sa sir. nato. Dili Nagsugod ba na sa kiniigo inyo taga sa pagpatuod sa iyang dako Kung gimingaw ka man pagpapagana sa imong anak, sir. Gisakitan kaayo ko sa wala niya ano pagpatimaw. mahiuli ang atong mga maadyo Itamla na taon kong iyang inahan. ngadto sa amahan. Ayaw kalimot, sir, nga ako'y Ang nag-atiman sa kuskusa, imong mga anak. PIPI, Ikan pa sa iyang paghimugso din nakitaon sa tayo na kalibutan. Dili ba kini Oh, pasikaran sige. nato Mangandam na lang ta. Aron sayo tang mga but sa simbahan. patuod sa atong kaluoy. Ako na. Ato sing ibutan sa landong. Bien. Anak ko! I miss you so much, Dad. Ma'am. Oh, anak. Please! Pagaksa o baka ko sa akong anak. Mom. Mami. Kanugan na akong hidlaw na nihigayon na. Diyan mga kusta mo, mahangkat si Daddy. Dili tiyo-tiyo ang kamigaw nga kong ibati para ninyo. Oh, I miss you so much. Anak. Pasaylo ako. Bien. Sorry nga ingon na hinuon ini ang akong kahimtang ining atong panagkita karon. Ma'am, ang importante nga nakasugat pagbalik ang atong mga dad. Oh God, thank you so much. Doon din ka man sa nalaging mga adlaw. Nalagwa ka naman magpakita na mo. Tungod kay gipangita na ako ang tinuod nga kalinaw, Nana. Ug salamat sa katao nga misagop ug migian ako. Aron mahimo kong usa sa mga tinuod gyud nga sumusunod ni Kristo. Ang bag-ong kura parokon ni simbahan sa yuta mong natawhan, Daddy. Si Padre Ayan. Siya ang nagtudlo nako sa tanang mga maayong pagtulunan. Usa na ko karon ka lay minister, Dad, Ma'am. Tungod kay diha nako makita ang tinuod nga kalinaw kang Kristo.
when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words. Let them Ug dinhi mahigala na hog ang tabil ning atong sugilanon nga naguluhan ang tinuod nga kalinaw. Kini maong sugilanon gisuwat ni Monique de Gracia sa Sidon ug ubos sa direksyon ni Lara Galigo. Musika gipahaom ni Joel Benson. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Christian Hindrijano. Ug mahigala niya ang mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel ni Vien, Randy Padayaw Suson, Paulo Benhaima, Chare Miraluna Tumulak, Nana Ingrid Miss Ay Vertudaso ug sa papel ni Marieta Cecil Danyosos Cabrera. Sangan sa RMN Drama, kini yung higala sa kanginan Joel Bensi manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. When we can't go on, He gives us shelter in the storms of life. when there's no peace on earth. There's peace in Christ. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Magtutudlo, salamat kay nga nakig-uban ka kanako ug kaon. Dili ang takot-takos nga makig-uban kanimo kay kobrador ako sa buhis ug napuno sa pagpakasaha. Mateo, dako ug hawan ang gingharian sa akong amahan. Alang sa mga makasasala nga tiunay nga naghinulsol sa ilang pagkadautan. Salamat kayo magtutudlo. Ay ko! Oh! Magtutudlo, gitulisok sa parisiyo ang imong mga tinunan. Tanaw lang gihimo sa iyong tutudlo. Nagkikauban siya og kaon sa kubrador sa buhis. Nausa ka makasasala. Ha? Ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglan og doktor. Kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong. Apan alang sa mga makasasala, aron sila maghinulsol. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagpamalandong ning pagsaulog ta sa Semana Santa, ang RMN Drama, mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon ni Liho Marabi Manlanat nga naguluhan, ang mga kasakit ni Mama Maria.
to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his Kita na! Rini Boy! Mama! Sige! Mama, sino na puntahan mo? Sino na puntahan? Nausa man ka, Sino Rini na Boy! puntahan, ma? Ilang, kung kanyagin mga priya, puntahan ko, ma! Usa! Ngano man? Ngano mo tago man ka? Ano ka magpanguntahan natin mo niya, ma? Kung dahil mangita na ko inangwa ko, ha? Ayaw ginto kanin niya ko, ma! Anak, wa ko makasabot! Unsa may gibuhat ni mo? Oh, sakyanan sa pulis? Kinuo ko. Ganun ni Amnis ang tukaran paingon. Yung adlaw. Mauni ang ilan ni Maria Rismundo? Ako, sir, ako. Nga naman unta. Paggawa sa palihog ang imong anak, misis. Nga si Rini Boy. Kay siya ang among tuyo. Usay sa akong anak. Nakapusel siya, misis. Dili palang gidugay. Usay nagkapusil. Huwag pusil ang akong anak, sir. Ug usa pa dili siya kriminal. Misis, muhangyo lang ni. Paggawa sa lang imong anak. Aro tubangon niya ang nahimo niyang krimen. Dili ka na tinuod. Dili. Gusto naman dito tinuod, ma? Oh! Naakam na yan, oh! Usasa siya! Ayaw! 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 Pusil! Ituon lang ko din ni Alex. Ako na yan ito sa ninlan. Kisang Alex, hari ni Boy! Agad ni Mayor, ma. Unsa? Hindi ako pinagpusin na itong driver's taxi nga. Ikalalis niya. Ayaw lang pagdaghal pang istorya! Sige na! Ikarga siya sa kinang! Ayaw! Dili niya pinagpusin! Dili ako! Uwi ko! Anak, Rini Boy! Ma! Ano niya dadama kong anak? Dadamang, ma! Anak! Anak! Rini Boy! Excuse me, ma'am. Asa ka paingon? Sa opisina sa mayor. May tuyo ko niya. May appointment ka ba? Unsay appointment? Nahibaw ba ang mayor nga moani ka? Nakaila ang mayor nako. Ila kong katabang sa una. Ako ang yaya kanhi ni Alex nga iyang anak. Sorry, ma'am. Doon natay protocol nga gisunod. Wala ko labot unsa ka ng protokol. Paagi ako ka importante nga akong tuyo sa mayor. Pasudla ko ninyo. Pasudla siya. Sige, ma'am. Sod. Lingkod, Maria. Salamat, Mayor. Musta ka na, Maria? Taod-taod na nga wata makita. Mayor, hindi nila ko magliko-liko pa. In taon maluoy ka. Manduwi ang mga pulis kapabuhian si Rini Boy. Ayaw ipasangil ang sa ni Alex sa akong anak. Oops. Kaniyot lang, Maria. Nganong naapil lang ako, anak? Ayaw kong inangwa ka mahibaw, Mayor. Nakapusil si Alex. Ug si Rini Boy ang ipasanginlan ug mao'y gidakop sa mga pulis. In town, Mayor. Pobre in town kayo, me. Ayaw iduot ang akong anak sa Ngang imong anak ang nagimo. Kaniyot lang. Pwede ba? Sa di ka pa magpataka ukam pa ng iyong baba. Imo unang hulaw-naon sa makadagan kung dili ka ba madihado, Maria? May ebidensya ka ba ang imong ipasangil sa kuwanak? May daghan na kasaksi, Mayor. Nga si Alex may nakapusil patay sa ilang gikalalis ka taxi driver. Pwes, hakuta ang tanan nimong saksi o palinyahan dito sa korte.
o ato rito reklamo. Pero siguro nga mapamatud-an ninyo nga saan yun ang akong anak. Kaya kung dili, ikaw o ang mga piki mong saksi, mao'y ibalog na ako sa presuhan. Diyos ko, itugyan ko na lang nimo ang tanan. Ikaw ramang yun abugtong nahibaw kung kinsay sadan. Ayaw itaon pasagding akong anak nga tuwa karon sa presuhan. Sayod ka nga wa siya isa. Busa panalip di siya. Nga dili pa sakitan sa mga kauban niyang mga priso. Maluoy ka. Wanay hunong ang pagsakit ng akong dugan tungod ining itabuha. Isalik ko na kanimo ang tanan, Diyos ko. Ma? Ganina na kong nangita ni mo. Gika ko naghatod og pagkaon ni Kuya Rene sa pisahan. Mipauli ko sa ato, wa man ka. May kanig kay nakahuna-huna kong ato sa kumbento. Unya gisultihan kong padre nga nakakita ko no siya nimo nga misuod ka din sa prayer room. Kaon na ka, ma? Wa ko gutuman, Lalin. Ma, kahapon pa kang way tarong kaon. Tana, ma, pakananta ka. Ang imong amahan. Si Papa akong giteksan, wag yun mo reply. Akong gitawakan. Babae man ang mitubag. Akong Ay nalang tiwasa. Kaya nahibaw na kung asa siya. May kapit si Papa, ma. Ayun na pag-iskot ni Annalyn. Tana. Manggawas na kita din eh. Oh, kuan ay, ma. Papiton ka ni Patrick kay may tuyo kuno siya nimo. Ayaw kabala ka, Maria. Kay tabangan ko kabong. Na ako'y mayong laki nga abogado nga mao'y makalaban sa kaso sa imong anak. Salamat, Padre. Pero, asa man in town kaming ibayan. Ayaw ka naghuna-huna. Ako ra'y bahala. Wa mo'y gastuhan. Kung mao ka na, salamat kayo, Padre. Padre, salamat ha. Unya na ka mo pasalamat kung humana. Husto di tuod. May misahan ko sa barangay, Bukirang Barangay. Unya, nagkadungan-dungan man, ang nahitabo, wa na ko'y choir. Nahutdan ko ga makauban ako para bukanta. Ay, paubanon ko unta ni sila Len. Maayos siya kay makamauman sa mga kantahonon sa misa. Oh, ako, Padre. Di ba miyembro ka man sa choir sa una? Iundang ka lang kay nabisi ka sa imong pag-eskwela. O ba ni si Padre Lalin? Asa na ang atong mga kauban, Padre? Ingon ka kay nag-atang sa eskina.
Nilapay na lang kita sa eskina, Dre. Ay, nalimot na kong sulti niyo. May text na ako nga misakay na lang ko na sila sa jeep na padungit ko sa ating atuan kay ikapoy na ko na sila binaro. Ah, tuan na di ay sila. Layo, Dre. Bukid kaayo. Ay, oo. Sarot naman nga ato man yung obligasyon. Uy, nga naman eh. Hala, Padre. Diya pa kita matumong sa awang-aw nga Pastilan, dapit. uy. War bagi ko'y number sa mekaniko. Usao ba na to iniron? Unsa? Uy, ako maning gila ganina ang pultahan. Nganong abli naman eh. Ay, naulit na tingali ang may laki kong bana. Oh. Pinsa. Naas among kwarto ni Rudy. Higil ka noon dahil ka, ha? Kini ay, kini. Unsa kini Rudy? Unsa ni? Mauna ni? Nganong wa man ka manukto ka? Siya ni I love? No wonder. Maod ang nawad ang taganan niya kay Luciang naman ay kaayo. Unsa? Ay pangugat ya, Maria. Huwag ayaw pangutana. Kay si Claire, huwag akong ipuli ni mo din. Ha? Mao dinay pangan anang wakwak gad ako. Unsay wakwak? Kagwa para ni magwakwak, no? Wa ka na sa kong paniil manang. Animal ka! So, daw, angay mo siya masakitan. Kay ngano? Kay ngano, Rodi? Unsa ba imong buhaton kung akong pasakitan ang imong kabit? Makatilaw ka kanako, Maria. Oh, di ay. Ha, Rodi? Imong puna ng kasakit nga gibati ko karon, Rodi. Wa ka lang gani mangumusta sa imong mga anak. Nalibot ka na lang sa imong obligasyon namo nga imong pamilya. Mga dagko na ng imong anak, patrabahoan na sila para makapil og buhi nimo. Wa pa sila makahuman og eskwela. Imo paghihapon ang katungod sa pagpaedukar sa atong mga anak. Nahibaw ka ba? Si Rene Boy! Unsa? Si Rene Boy! Ato asi sa prisuhan. Kay biktima sa usa ka pasangil. Maunay pag-aingnon nga malas siya. Ora na ikasulti nimo. Ay guglab na. Di ko gusto nga, Sol. Kung unsay nahitabo sa imong anak, imo na ka ng problema. Wa kay uwaw! Wa kay uwaw! Nganong ikaw pa man ang nahimo nilang amahan? Kung maunam lang gani na nga wa na may bili para nimo nganong may uli ka pa man dini, nagdaga pa na ang imong kabit! Paglayas mo dini! Uy, unsay layas? Kami imo palayason, Maria, ha? Kayo biyan imong mungal-ngal bayhana ka. Ngano, ako'y katunguran ni Baya, nalimot kang ako'y nagpatukod, ani? Kung doon ay ang ayang mo layas ini, kadamaw ikaw, Maria! Hala, gawas ito, gawas! Oo ba? Ako'y imong palayason? Oh, kinsa pa man di ay! Ang gusto tingalin niyang mahitabo, love. Nakita mo layas ining baya. Ala, love, imo gud ni love na. Di ay! O sige, huwat ako! Ala, love, asa na to siya? Ay, gadlok, ay, gadlok. Batay ta kita duha, bahala. Malay yun ang imong promise na ako. Nga akong himuon imong ray na ining baya. I love you. Oh, love, ikaw na ang Rayna din ngayong baya. Puslan man! Oh. Magkamatay ta! Ibaso ta mo ining mga itusod na! Love! Love! Udagan ko, love! Love! Wata ko, love! Ay! Ay! Pumapanoy! Balik mo dire! Balik mo dire! Diyos ko!
Dili ko gustong makriminal. Pero ila kong gihagit. Asa man kutob kini mga kasakit nga ipahamtang mo ka na ko, Diyos ko. Hangtod ka na zaman. Ma! Ma! Dali, anak. Naunsa ka na yung itsura. Naunsa ka. Mama. Kinuha ko. Ganong may lama sa dugo. Kinay puti ni mong sayal. Huwag nagkarong ka ng imong buhok. Usa po di pasabot ni ini. Unsa? Gilukas ko ni Padre, Ma. Usa? Ikaw? Usbara na din! Usbara! Gilukas ko ni Padre. Oh, kinoy ko masayo sa akong nadugong. Mungan ka sa kaalagan sa simbahan. Anak ko, anak ko. Ma, ginukukon sa mankini. Dili pa ba naigong napasingilan so sa kakrimen ang anak kong lalaki o nabriso? Kibinuangan pa ko sa akong bana. Unya hasta pa kining akong anak ka babae gitugutan mo pang among-amungan so sa kaalaga sa simbahan nga gituhuan na mumutan. Kasamay na imo ko sa ikisilutan magmuri-mong gingon ini. Pag-atrak ayo, Diyos ko. Pero kung kuwang pamanggani kini, pilit kong dawaton kining mga kasakit nga gipahamtang mo ka na ko. Pero asa man ikutom, Diyos ko. Hangtod asa kutom kining giantos kong mga kasakit. Hangtod ka na sa Og dinhi mga higala natapos ang pinalahit ng sugilanon kagipahaom tanining atong pagsaulog sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan ang mga kasakit ni Mama Maria. Sinuwat ni Leo Marabi Manlanat, ubos sa direksyon ni Martes Parba Albores, musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Ariel Mancao, soundman Ricky Garing. Og mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Maria, Teresa Tirol Surya, Lalen, Jennifer Dato Vinyosa, Renny Boy og sa papel sa pare, John Gomez, Rude, Alan Gulyat Nacorda, sa papel sa kabit, Martes Albores, Mayor, Ricky Garing, og sa pulis J. Badayos. Sangan sa RMN Drama, kini higala sa kanginan Joel Binsi manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Los soldados le abrían paso a Jesús. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo,
agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Sige, pangaon pa kamo. Kaming mga persiyo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping nga way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. Midiritso lang kaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo. Kamong mga parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, lapihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw mao ang ngilad nga mga pulong nga mugawas sa inyong baba, kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo nga kasing-kasing. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Sa balaang kasulatan, ang Ginoo nga Ginoo, ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan, ug ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan, kay malaw sila sama sa balili, ug malaya sila sama sa mga tanong. Salig sa Ginoo, ug buhata ang maayo, ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo, ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Mateo 37, versikulo 1 hangtod sa 4. Agig pagsaulog ning adlaw sa Semana Santa, ani akning tinuyo nga sugilanon. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go. And though you're in me now, Siyang kabuwan ka din sa akong sabakan. Giampingan. Gipaningkamutan ko nga mapadako ka nga mahadlokon sa Ginoo. Mutuman sa iyang mga suko. Magtubo ka nga mutahod sa imong mga ginikanan. Apan bisan unsaon sa kwahi nga gihapon. Gilimon mo ako sa kadaghanan. O karon, sa makausap pa, gilimon mo ako nga imong inahan. Sa makausap pa, gilimod mo ako. Mga pulis na! Mga parak! Giri na nga itong lihutangan ba? Manibat! Dali! Dili tayo sa itong dali! May pulagan! Haba! Haba! Di ko kumat! Di ko kuspa! Dali ko ni Tago! Kinala magkasibat ka ni! Dali!
Pero wala paghihapon mauli ang atong anak. Suling, katuhog na lang gato. Ako na mupapot sa atong anak. Ha? Unsaon ko man pagkatog. Nga napala ka naman ko nga rin. Pastilan ba yan mo? Ayan agad pag-una-una diha og dautan. Ang may nimong buhaton, mag-ampo ka diha. Ay nabala ka, manggod ko. Ay, kinsa magoy dili mabalaka. Pero ingon ani nga halos kada gabi na siya nga mupauli, tagdugay kayo mupauli, ug usahay mupauli man gani buntag na. Ay, pastilan ba ya ining anak ka, uy? Mauragin ni kamatian ako. Na, isalig na lang siya sa Ginoo Suling. Basta kay nahibaw siya nga wa na to siya pasagdi. Gamay rang sumara, Part. Dili na magkamatay. Layo rin na sinay. Bayo gari kay, wag yung kamay timano. Buwang, isa may nagpindot sa mga parak na magpatsisyon ta dito. Basig may betraydor sa itong mga kauban, Part. Huwag mo imipiyait sa mga parak. Jonas, maay kay nagmata ka na. Unsa ka bang orasan na uli gabi ha? Sabay nagmataw Ngawa pa man ko itog. Ha? Ay sa kusumong ka ninyo. Kaya matawag pa ko. Oh. Ayaw ko ninyo pukaw, ha? Oy, dili ka lang mukaon, Dong. Dong, Jonas. Dong. Ay, ginoo ko. Huwag yun sa maminaw. Iyan na hinuon kong kilambahan sa pultahan. Pastilan kuning bata. Pataka na nagbutang sa iyang mga bulingon. Ni apa yun sa sofa gibutang. Sulubon pa baka niyang balik. Oh, yun na. Unsa man nga niya sa bulsa sa iyang kasunis? Unsa man nga gamayng plastik? Uy, kung wa ko masayop, mao kini gitawag og shabu. Nganong ni ama siya ini? May gamit na ka siya nining butanga? Oy, si Suling, nganong man ka? Ang bilagid! Jonas, ayaw taon ko ang kwarta dong. Para yung taon sa tambal na ni Papa mo. Ay, sus! Di pa na siya mamatay kung dili ka tumarang ng iyang tambal. Ang tigol-ligod, ang binaba! Pidrahoy! Jonas, anak! Ay, kabala ka ma. Ilisan ko na lagi ni. Kamay rani ha. Pero para yung taon na sa tambal ni Papa ni mo. Ay, ilisan lagi din ako! Dahil, magkinala ko kwarta karon. Ginoo ko. Mandog, ihurot o kuha sa atong anak ang kwarta. Para na ba to sa imong tambal? Ay, pasag din na lang Suling. Basig gikinahanglan yun niya pag-ayo katong maong kwarta. Pasag din na lang. Basta nga,
Malipay lang siya. Pinangga kayo nato siya. Bugtong to siyang anak, Suling. Mando. Una naman na sa stindo. Kau malas Jonas. Hi, Dindo! Ay, Jonas! My idol! Ganero mo? Di pa kayo kaya Dindo, ako na sa'yo ang sa motor ni Jonas, P. Unya, asam ko ng pasakyon. Naaman si Cleofe. Ato lang kang Cleofe. Ito may iya sakyanan. Dito manggani ko sakay niya. Ilis lang ta. Ako lang diha. Ako'y back ready, Jonas. O sige, huwag problema. Nya, so may plano. Garisa, pasabak mo yung Jonas. Okay na ka ba? Okay na. So, praygon magkaya ng akong page. Parts. Nay, nangita mo parts. Imo kuno ng mama parts. Ha? Jonas, anak. Uy, imo ning inahan, Jo? Sa? Uy, dili, uy! Wa ko kailangan niya. Hoy, tigawang! May mo ba? Pahawa ko niya. Wa ka kailan niya? Wa ko kailangan niya, uy! Sige, tara mo! Sagde na siya! Dala mo, Bart! Iwas na rin nila, na! Uy, ay, pagkilibos niya ko, uy! Ginoo ko. Kalain sa akong kibati. Murag, mihot. Ang akong dugan. Huwag ko inahasa akong anak. Iya kong gilimod sa iyang mga kaubanan. Ganuman. Ikaw ko niya. Diyos ko. Sagdila na siya Suling, kung dili na siya mo ila nato. Basin mauwaw siya nga, ipaila ta sa iya mga barkada kay mga dato ra ba na iya mga barkada. Pero bisan na. Iya't ang mga ginikanan. Mismo ako nga iyang inahan. Iyang kilibod sa iyang mga kauban. Huwag ko niya ilang nga iyang inahan. Suling. Sakit kayo alang nato, Mando. Sakit. Mando! Mando!
Asa na ba ni si Clarissa? Aber ko ni ano siya. Naghuwat na akong daan din eh. Babes! Oh, ganihara ka? Ganihara. Tuan, naguna sila si Dindo og Cleofe. Dali na. Oh, dre, sakay na dre. Magdali ta, babes, ha? Basig di na ta makaabot nila. Taod-taod na ba to sila? Jonas! Anak! Anong ni Ana man sad na siya? Unsa man gid, babes? Imo ginising inahan? Sa igo inahan. Wa ko inahan oy nga murag makililimos. O ikaw tigawang. May mo ba? Ay ko pagsigig sunod-sunod nako. Wa ako makailan nimo. Litsin ang tigwangan eh. Paggunit ngayo, babes. Ginoo ko. Nakaako paglibod ka na ko ang akong anak. May ganikay. Nakakupot ako sa kanto ng pangpang. Makabuhay ko ani. Patay ko ani paingon sa ubos. Nawar ba kayo? Bugtaw na kayo akong kamot. Poy-poy na kayo. Kinsa may makatapang nako. Di na nako magkaya. Makabuhay ko kung pagkunit sa... Gunit sa akong kamot, anak. Mandro! Gunit umayo. Kay bitaron ka ikaw pataas. Di! Murag, magpaong akong panan. Jonas. Anak. Masuling. Salamat. Salamat na nabuhay ka pa, anak. Ang imong kauban, si Clarissa. Wagin siya matabang. Patay nga nahog sa pangpang. Unsa? O maayo na lang kahit kay may nakakita ninyo. O gitabang ka nga nagkumpayot sa ngilit sa pangpang. Salamat ni Papa Mandro. Siya mo inagawas na ko. Unsay buot ni mong ipasabot? Si Papa Mandro. Siya may naluwas na ako, ma. Kung wala pa si Papa Mandro, patay na yun ako. Pero unsan pa kahit bua? Gahapon ka.
Gahapon ka pa na disgrasya. Pero ato pang usang adlaw namatay si tatay mo. Katong nakita ta, nga may angkas ni mo ang mamay. Maunta to'y akong insulti ni mo gawa na si papa mo. Patay na siya. Ginoo ko. Kung mao, kahit talaga to ni Papa, miluwas na ako. Sometimes I just don't know what keeps me. Tinuod ka na yung gingon. Why you never let Nga mahal o pinangga kayo ko niya. And though you're in me now, Bisan pagpamatay siya. Ana agya po siya nga magpantay na ako. please show me how to know just how you feel. You have given me too many times. Pasilo ako pa. Pasilo ako ninyo, ma. Pa. Kapa na ganing liabot na ako. Napali ang akong mga tiil. Ambot kong makalakaw pa ko. Pasilo ako ninyo, ma. Pa. Jonas, anak. Bisan unsa ka dako sa imong saga ni namo. Mahal og pinangga ka ginamo dong. Nga bisan sa makausap pa, gilimon mo ako sa imong mga kaila. Nga ako ang imong inaan. Bisan sakit alang namo. Dili gihapon siya makabuntog sa gugma nga among gitagana alang kanimo. Mahal kayo ka na mo, anak. Ma, salamat, ma. Kan kayo salamat. Lord, salamat. Dagan kayong salamat. Gawa ako pasagdi. Salamat, Diyos ko. Salamat we just forget. You won't give us what we can't bear. Take us out of the dark, my Lord. 'Cause we Bisan sa imong mga sayo nga nahimo, dili mo kini basihan sa imong kapildihan. Hinuon, mao kini ang sinugdanan sa imong kadaugan. Kay diha sa sayo, kita anha makaton. Og dinhi mga higala, natapos ang tinuyo tang sugilanon agig pagpahaom ning adlaw sa pagpamalandong. Kining sugilanon, sa makausapa, gilimod mo ako. Sugilanon nga gibuhatan sa radyo o gubos sa direksyon ni Ray Arellano. Music gipahaom ni Joel Bense. Recording technician Randy Tayat. Soundman Ricky Garing. Og mga higala, sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Jonas, John Pujanes, Dindo, Ray Arellano, Mando, Ben Jaima, Suling, Ingrid Bertudaso, Clarissa, Carol Gikahin. Ug inabagan usab nila ni Dino Eliseo o Ricky Garing. Kining maong sugilanon, dalit kaninyo sa RMN Drama.
sabog kagkikan, sabog kausab, pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Magtutudlo, nagtugot ba nga itong balaod nga ang bana makabuwag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Wala ba ka mo makabasa sa kasulatan nga sa sinugdanan ang Dios naghimo kanila nga babae ug lalaki, nag-ingon siya tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Mao ba magtutudlo? Apan magtutudlo, nga nung nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og paybalo sa pakibulag sa iyang asawa. Mao! Tupaga! Magtutudlo ka! Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kahit man kamo og ulo. Apan dili gayon kini mao ang sinugdan. Musasultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyo og lain. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kasama, kumusta? Kining sugilanon nga inyo karong mabati, palahi nga sugilanon. Gituyo kini agig pagbalaan sa adlaw sa Semana Santa. Sugilanon sa katawo nga gihatagan og talentos sa Dios aron mulingaw sa katawhan, diin ang gasa sa Dios kaniya iya lang giabusuhan. Ani kini atong sugilanon nga naguluhan takuban. Hirang sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang. Sige, pahimutang na mo. Kay naa para ba yung night scene? Hapon no? Alan, sige na. Imo nang take. O, kaniyot lang direk. Hoy, Bayot. Sama ka niya. Ay, bitapin ako diri. Ako nang take ko. Oh, ay, nana. Lol, unahon sa nako si Alan ha, kay iyahan ha. Ah, sige Yats. Kaysa puton ra ba na? Masige kay mapasangin lang nga nadugay og take. Bayot, tugaya ni mo. Oy, dali niya. O lagi, nana. Camera! Action! Day,
Abi ni mo, sadang nakita niya sa akong mga mata, naayo niya akong piskat. Tungkol kay sama kasaya mo sa kabuntagon, nga may nagtambal sa uhaw nga mga insektos kagabion. Uy, nanguyap ka na ko, Alan? Oh, kung mauna yung pagsabot sa akong gibuhat, mauna ang matuod. Tungkol kay, ikaw ang muhilaman nga mihamok sa akong kalaman. Sama ka sa usa kalanggam nga siloy nga nagtagwit-tagway sa mga awit nga mananoy. Ikaw ang lamdaman sa akong mga damko. Ikaw ang babae nga nakapahiwi sa tulid kong gibuhi. Ikaw ang babae nga nakapalugsot sa matagtiki sa akong lubot. Sige na lang, uy. Gisugot na tika. Oh, yes! Yeah! Yes! Good take, Lan! Muna ganahan ako nimo kay maayo kay kamudalag adlib. Sige, manihapon sa ta kay mag-night scene na ta humang natog kaon. Kay hapit ng kilom-kilom. Soy, andaman panihapon! Rol, human na to og shoot ba? Kuyog ta, na-issuros ka bantan sa may mabulo ba? Kuyog ta? Di ko, uy. Masuko pa nun sa Marites, muray ako. Tingalig maaantang uyab ta. Marmaling maanta. Di ka gusto? Kanang ba'y makauyab kag sikat? Usap-sab, wa na konsulti sa Marites ka doon na show karon. Sige na. Ikay ako iparisos komikal. Ito naman ay budget. Tagaan kang 3K. Unsa man? Okay ka? 3K? Oh. Unya, sure ka nga dili mo atos Marites. Basig maawayan ko, ha? Di lagi, promise. Unya, bidi man ko kamao sa komikal. Ay, wala problema. Ay, tulungan di ka. Okay na, kuyog ta? Okay, sugot. Basta way bulabog, ha? Kadako na ng 3K. Daghan ako mapalit, ana. Sige, kuyog ko. Mga higala! Oy, may gabi! Kaniyong tanan! Aliya kita karon nagkatapok alang nining usa ka super variety show nga pinanguluhan sa sikat na kay nga artista sa TV nga si Alan Lacurna. Okay, kibo ko. Okay. O magpasalamat kita sa atong labaw nga makakagaom o sa mga sponsors din atong kalingawan karon. Og mahigala, dili kita maglagan. Una namong dalit kaninyo usa ka dance number. Sugatan ninyo sa masipang pakpak ang kulismaot dancer! Pahak, mga bata! Aw, pakpak na mga bata! Pakpak! In them dreams. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Gawas mo, magita di ka na ko. Buhay ko, ani. Kuyawan, mangkulan, uy. Primero pa manggunin akong apil aning stage show, good. Ay, kadlok lagi, kitulukan ka. Kaya lang kita mo. Ay, mayo pa, minum ka gamay. Gams! Tagay, bebe. Paimnar ko sa karoon. Tagay, bebe. Gams, palabig mo inom ni mo, Gams, Anihara kang inom pagkabot na nato din, Samang ka. O, pagkita kakaon. Ano, tagay na ka. Nya mo siyo pakaoy no sa mangka. Magbuot ka. Ikay leader ani. Okay. Magbuot ka bitagay me. Yung taga-taga yung budget mo mo. Matalawa ra busok ko noon. Si bahala ka day. Imo bitaw ning siyo. Kinsa lay mo bati sa mga tao kung mahubog kag mayo. Be, imo na yo. Anang istorya ni mo eh. May mo ni. Ikitagay dia. Hubog tao ni kudot lang hubog gams. Baby. Tagay dia, tagay ko. Lagi. Dai, imo ni gamay ha. Para buhay mo kulpa ba? Total, tama may balansyo ang dancer kung magsiksyan, ha? Mag-result ng mayo. Kasang tabag tagay tayo, inom ta, result na, okay? Baby, gamay lang, ha? Sige na. Okay, dakay kay salamat sa sipa. Huwag tagim kung ba na basta manginit ang nalawa ko. Sure ka? Kulbaan manggit ko, eh. Ayaw na kung ba, Magsiksyan! Siya ito ko sa para mawain mo kulba. Baby. The invisible shadow Julo na magsiksyan! Ang Julo na. Audio Jungle. Nado kay magpauli si Alan.
Nga naman ka. Wa pa ba ka sila may mag-shooting? Bugnaw na lang ni sudan nga kung giandan niya. Muna na lang ko gutom na kaayo. Musa ka na lang ko sa taas. Ganihan kay kong gahuwat din hiskawas. 11:11 na lang. Wapagit sila. Ay, musa ka na lang ko Tes, be. Uy. Nag-usap ka dis gawas nga gabi naman kayo. Da, naghuwat kong alan, Ray, uy. Wa pa magud mauli, kuya. Basig, wa pa mo mag-shooting. Ako ra may gatubag-tubag sa nako, Sus, pasag ditong kapuyo ni mo ay, uli ato, awayon sa ka. Biyaan pa na ni mo. Kasali na sikat kay sa TV. Hiluan pa na ni mo. Ay, sadya, uy. Ikaw, yun. Sige, kuya, ha. Musa ka na lang ko sa taas. Manihapon ako. Siya mo na. Wapari kay kaon. O ginawa siyang banang butan. Wapa taon, kuya. Sige, ha. Manihapon sa ako. Sige, tis. May tagdi ka matukan. Ha? Ano naman? Pamangkog ka mga agda. Joke. Sige na kaon na dito. Okay. Mao ka to ang makalingaw kayo nga magic ni Julo Kapa. O karon mahigala. Excuse me. Mahigala. Di kita maglangay ha. Ang inyong ipaabot. Sugato na to og bato. Ay, bato naman sa pakpak na mahigala. Ang sikat na kayo sa telebisyon. Way line si Alan! Salamat kayo tanan. Salamat kayo. Labi na Diyos nag-imbitar na mo. O sa tanang mga sponsor nga ipahibaw lang na mo nga wanay bino diri sa luyo. Kumidyara. Pero kung palitan mo ninyo, apilin lang sa subsuman. Adi na lang kay ko madagang sulti kay pisik kay akong laway. Unya, mahanggap sud ako ang inyong katawa nga bahor ba kay mong baba. Awitan na lang tamo ha. Mukanta lang ko ninyo. Tawgon ako akong gitarista si Wing Gilly. Patay! Wing Gilly! Sige. Tata ko, Wing Gilly. Para ninyong tanan, sa tanan nga nakakaroon din kiliran, pagbantay mo nining mga tao nga sama niini. Larga! Gibiyaan ko unta ang akong pagkamangongoot. Kay lison makakuha, labig luag dili hoot. Kung musakay ko og jeep, toyoon na ko og dot-dot. Aron kwartag cellphone, klaro gyud nga makuot. Kung dito sa probinsya, anha mag-istambay sperya. Hikap-hikapon ang lubot, kun baga ba ang pitaka. Paghikap na kuskang lolo, ang sampot porting sa piyota. Labi na ang kang lola, ang lubot porting loyata. Mangongoot, trabaho ko mangongoot. Sa tindahan, sa karsada, bantay kay kuutantika. Si Elvis Presley, bilib ako kung siya mo arte. Isondok ko iyang buhok o iyang biste. Ang bantog nga si Elvis Presley, tumusayaw mo kisi-kisi. Iyang kinantahan, isondok ko kine. Oh, Elvis Hapon, siyang Tingawas mga tao ni mo ganina, Uy, hunong ilang katawa ni mo, no? Bida, iba talaga ang sikat. Ako na gani. Huwag mo baro na ako bisag kinsa ba? Basta stage lang isgutan. Huwag lang sikat karon sa kabisayan ng binala. Ako na, si Alan. Busa ikaw ay pagbuwag-buwag ako. Ikaw yung nakapilmihan. Pasikat to na sa ka. Ikaw ang partner ako stage pero. Ha? Unya? Unsao naman na si Marites. Nga kamo manggitandem sa show. Ulkig na ho. Sumagot. Ha? Pagkubikal na to kanina, di ba? Lingaw gyapon ng mga tao, di ba? Bisag kinsa iparis na ko, bisag iro pa. Malingaw yung mga tao. Parisan kong iring, lingaw gyapon. Pang sugod ka nun, kita ni Tandim, ha? Berbabe. Huwag na mo yung budget, ha? Ino pa ta? Sigam may tanong kwarta, ha? Ay, daghang show.
humanat og inaw. Pani ko ha. Adto ko matuo sila sa house. Ikaw ko isa. Unsa man okay ka? Oh, ikaw. Agad ako nimo. Total, iniguli na ko sa amo ugma. Nga nga raman to sa mama, inigatag na ko sa kwarta. Tagaan to na kog 2,000. Musiga ng mata ato. Ganahan ako dito. Basta siguro ka no. Kita na yung partner ha. Si Martiswa na to. Baho kay ilok ba yan ha? Sao ni bisang tawas, ari butang sa ilok. Kanoon mahinoon kay baga mo sa kay gluas. Pre! Buntag na lang. Wa paghapon mauli si Alan. Hain mo kaning tawhana. Mabangon na lang hinuon ko eh. Mag-andam ko sa among pamahaw. Basig mauli na to. Si Alan ay kusog bang nanuktok. Oh, nanaoy ka diyot sa God. Ano? Dos! Dugay ba nung ngablis waltahan, ha? Mapagani pagmata na ko. Din man di ka. Gabi pa ko nagpaabot mo. Ikaw pa'y wa mauli. Ikaw pa'y isog kay... Manungutan naman ka! Spiya ka? Ha? Spiya ba ka? Nanumanakpa man ka! Para ikaw lang kong nangutanan ni mo kung diin ka gikan. Masuko din ka. Naana na lang siya kagpanapat ako na. Kung wala kay gusto na ko, ay lang ko kignain eh. Kapila na din mo buhatan ako ha, kadagana. Basta magkasakan ako, nanay ko ni magsagpa. Manong reklamo mo ka, ha? Reklamo ka? Reklamo mo ka? Aran! Mahujod ka! Ima lang kong dapatan, perme. Suti lang kung wala kay gusto na ako, kaya di ko mawili ni mo. Gasalig kang sikat na ka. Mang sayo-sayo na lang ko di magdapat. Magmahay na ka, Alan. Ganawan niya. Gabahan na ka na Kung kinsay makagabay, ikaw, ha? Pa! Oh, wala ko'y gusto niyo. May pagpauli kasi niyo. Total mo man sa magkasal. Huwag ko'y gana ni mo. Ulisin niyo ka. Uli nito! Oh, mauli ko! Pero timad inilan. Kabaan na ka. Kabaan na ka. Kabaan ka yan, ma'am! Sana! Nagadugo ako ko! Bulan ko pa! Nunay angay doon pa! Welcome to my parlor, said the spider to the fly. Mao kini ang bag-o ni mong Pinoyanan, Carol. Sukad karon ikaw ang hara ning akong tribo. Biliba ginako ni mo, uy. Gitinuod gyud nimo da. Imog yung gipalaya si Marites da. Dili gyud ka magmahay, Alan. Kay silbihan ti ka. Karong gabi do na tayo show, ha? Mag-practice tag maayo. Aron manas na ka. Apan sa di pa tayo ma-practice. Adto na tas kwarto. Lahi nga kumikal ang ako itudloin mo. Ikaw ang mahibaw. Handali. Pakit-unti kag aninipot nga puwa og suga. Puwa og suga? O puwa og sig... Uy. Kalain niya kinatawan. O karon mga higala, sugatan ninyo sa masibang pakpak ang inyong ipaabot, si Alan!
mo, swerte ka, pare ko. Kahit karon dirtilok ang puso, bungoton, lis nga go. Sikata, gini mo lang, oy. Sige, tanawag sa salidag akong mga anak. Lingaw gagayo sila. Mao. Huwag makulupig. Mao. Bisa dyan sa pang nasa radyo. Ikaw gitang ngingikayalan. Ikaw yun. Correct. Salamat kayo inyo. Ako na guni. Inom ba na? Tagay ba ta? Ako balas gasto. Inom ta! Butagay! Lanos to na, uy. Ayaw pala bigas to, diha. Ug mawa na sa tay datong. Palabi man ka, uy. Daga na kayo mong nainom, oh. Pahuway sad, uy. Ay, Lan. Ibadlo naman kasi mong asawa. Kasi man, undo na lang daw. Sa'yo lang. Si asawa. Di na ako asawa, kaipon rin ako. Okay, Karol. Ay, badlong-badlong diha. Bida. Kontrakin na akong badlungon ko. Tingaling na. Ikaw na sa'yo akong palayason niya. Mayo! Roll? Nas Alan, roll? Nga naman, Ron. Nga Ron eh. Roll! Gil, ikaw na. Kadiyot lang, ah. Gil, dali, sud. Nga naman ron si Alan, roll? Gilantan man na siya. Init kaayo niya, nagsuka. Sakit ko no iyang tiyan. Mau ba? Ay, pa-check up na ni Dr. Piking Lim. Migom na niya, basig naunsa na siya taon. Mao tabi ta akong plano, Gil. Nya gamay raman kay na akong kwarta, uy. Unsaon, ayang pahipusan ako, iya raman sang kuhaon. Ipalit man yung imnunon. Usay, isugal pa, ug madyong. Kundi magtong-its pa gyud. Ho, tanawa karon ni resulta na. Imbes ipa-check up, wala no'y kwarta. Agoy. Ano ang istorya na? Sama, nguyam is gilid mo? Patay. Sama, na plano mong patyon ko ninyo? Agoy. Saba diha, uy. Pakauwaw ka lang da. Dali, Gil, sudlas sa kwarto. Dali. Naunsa naman noon eh. Sige. Para din na sa magduda. Kulok ko'y ganito hana, oy. Dali. Gams lan? Ngano ka? Dong? Kita nga gilantan ko. Tana pa ka. Du- Yan mo. Kuan magod, Gams. Kana doon na mo kayo nangibitar sa buhol ba? Atos panglaw, god? Unsa man, koyo ka? Ikaw mo kayong pangitaan eh. Pili budget ako, anak. 15,000 eh. 15,000, imo ang imo na 15,000. Ako lay balas mga tao, eh. Sige, kuyog ko. Ha? Mukuyog ka, Alan, nga doon naman kay gibati sa lawas? Maura pataya, Karol. Ang importante ng mga kwarta ko. Masama tablar ka. Huwag mas gabi. Kanya kita lang tas per 3. Sige, advance ba? Naki-advance ya kay ako'y palit og pangkondisyon. Automatic man. Oo. Muna. 5,000 na ah. Kindi mo man eh. Rol, palit itong tambal sila anak kam. Huwag palit sang makao na to. Bebe, unsa man tablita salan? Litas ba? Bino palita. Wasan ako anak. Makainom ko. Huwag tangning lianat ako. Lakaw na. Alan! Dugo data. Dali na mo kay nagwa ta mayor sa Panglaw. Si Mayor Ma'am Nila Montiro ba? Siya bigin sugat na torol. Si Alan. Ito pa sa CR, manghihi ko na siya. Apa, sarol. May utos mayor nga naghuwat na to eh. Okay, ato na ko, Gil. Nga naman kang nadugay siya? Lan, ikaw na. Uy, Alan, nagsuka ka? Uy, kalain sa imong suka, uy.
Awan ni kaso. Tungod is dugo-dugo nga itong sudan ganina. Tana. Human itong makalingaw kayo nga magic ni Professor Ruby Shankar. Lerio, sa dili pa na ko ihatag ninyo ang inyong ipaabot. Ako ang nang usbon pagpasalamat ang atong mga sponsor. Mao sila si... Okay, may ikala, pagpaka na ko ha! Arito diri na. Ading, Arito Bilbar! Sige, upuan ng costume. Dali una ni na to. Uy, mapapos din na siya, uy. Salig lang ka daw. Itadaga ng istorya ni Bebe. Ako yung upuan ni Bebe. Mga hayop! Salbahes ka, Alan. Ganito na kung naniidi mo sa dito pa sa itong gikanan. Caring kayo ka ng dancer. Maode ay kay Dona de kay plano. O ikaw sa babayhan na ka. Nga may uban mo sa kanya dinis loyo, ha? Nga may uban ka. Ako, makamanapa ka! Usala, nasawa ti ka! Nasawa ti ka! Wa kay katungod kay kapuyo ti ka! Mo din eh. Ayos ka. Purpitan mo! Pero mo bayan na kay Sadako. Mao gina-inay mo kinaiyang tawahan na ka. Nagmahay ko, Alan. Nagmahay ko nga lumisugot ko nga nakikiipon ni mo. Muli ko. Bahala kang tawahan ka. Ha? O karon may ingala! Aniha na! Ay yung ipaabot! Bisit! Bisit! Kasakit! Kasakit! Kuya! Kuya! Kuya Alan! Kuya! Kuya Alan! Hapit na ko doon si Mana ng hospital. Huwag yun yung doon ako. Si Carol Marites. Kuno pas kiling ang mga nagtahan ako sa diyang gisakitan sa kumayo sa kong tiyan. But, ang sakay may tabaw na ako. Ang ako sa mga igsuon. Igo lang muli ako din eh. Ubiyas na yun. Ako nakikausapan ng akong lawas karon. Midako ang akong tiyan. Midaot ko. Matod pa sa doktor. Kanser ko sa atay ang akong sakit. Cirrhosis. Hiram sa Diyos ang Diyos ko. Aking buhay. Diyos ko. Kung ako magkinibayad sa akong mga saang na ibo ni mo. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Akong kipasiran ang talintong ay maghinatag ako. Akong gigamit sa dinautan nga buhat. Pasaylo ako, Diyos ko. Pasi... Oh... Aray... May sakit na sa akong tiyan. Aray! Doktor! Doktor! Tabang! Gams. Mata sa Gams. Gams. Kaon sa Gams. Oh, gidalaan di kag pagkaon. Oh. Bangon sa. Gams. Niya ka. Nina ko din niya eh. Huwag di ka pagkawa kay
hinanlok ng kagmayo. Gams, nakita mo si Carol. Si Marites, nakita mo? Oh, Gams. Kita mi, Gams. Kani, doon na misyo karon sa karon Gams niya, drama pag yun. Apis silang duha. Amiga naman sila. Mapa. Gams, may mungkuyog ko sa inyong show. Ang sagot ay kiat-kiat do eh. Dili may mo, Gams eh. Dili mo sugot ang doktor nga magkawas ka eh. Unsa? Sige na, Gams. Aluoy ka. Pakuyog ako. Gusto na akong makita si Carol o si Marites. Bisag sa katapusang higayaw na lang. Gusto kong mangayo. Ilag pa sa ilo, Gams. Maluoy ka. Gams, ang samta ka. Yari matatugtan sa mo taon ka, Gams eh. Di matatugtan din eh. Uy, kiyas ko din ni Gams. Dili lang ta magpahibaw sa doktor. Uy, kiyas ko. Gams? Asa inyong show? Ano rasa ko na lupi? Sige, Gams. Karong gabi. Uy, kiyas ko rin eh. Gusto kong makakita sa akong mga fans sa katapusang higayon. Gams, alan. Human sa papailan ako ninyo sa mga artista sa tong drama, tuguti nga ihatag nako ako sa katao nga bisan pa sa iyang balatian nga iyang naangkon karon. Apan mianhi gyud siya kay gusto siya mo himamat kaninyo. Siya gyud mismo ang mihangyo nga gusto siya makikita kaninyo. Sugata sa masipang pakpak ang inyo gyud nga gipagandoy. Apan ako gibalibaran ang sponsor nga dili na ko siya madak. Apan aniya siya mahigala. Atong pagpakan ang the one and only Alan! Salamat, mga higala. Maayong gabi kaninyong tanan. Tingali, nakalitan mo sa inyong nakita sa akong pagkaako karon. Ang inyong nailhan nga si Alan kaniadto nga mulingaw ninyo. Apan karon lahi na. Mga higala, kining inyong nakita itsura sa taong makasasa nga ang talento ang ihatag sa Diyos kaniya kiabusuhan pinaagi sa pagpagkasa sa mga taong akong nasadan, sa mga babae nga akong kiabusahan. Pasilo ako ninyo. Kining akong katapusang awit ako ni pahinungod ninyo sa mga tao nga bisan sa akong pagkamakasasa nagmahal o nagpangga gihapon ako. Inuo tukuti ko nga sa katapusang higayon awitan ko ang mga tao nga nagmahal ako. Aliya ang katapusang awit nako para kaninyo.
hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may Gams! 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 Alan! Gams! Gams! Alan, pasaylo ako. Ingat na sab ko, Alan. Pasaylo ako. Di kamu ang nakasaan ako. Ako ang nakasaan ninyo. Pasilo ako. Artis. Pasilo ako, Carol. Ipasaylo na ka lang mo. Gams. Gams, Gili. Salamat. Salamat sa... Gams! Gams! Alan! Gams! Gams! Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako. Tahura o kadlok ang Ginoo, ug mutaas ang imong kinabuhi. Apan mamatay sa dili panahon ang taong dautan. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gipahinungod sa pagsaulog sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan Takuban. Kini maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Christian Henry Jano. Og mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Alan Gulyat Nakurda. Carol Hikain, Ray Boris, Marites Parba Albores, Ariel Mangkao, og sa papel ni Gili Velasquez del Mar, og inabagan ni G.R. Segovia. Sangan sa RMN Drama, kinihigala sa kanginan, Joel Bensimingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Ang Diyos magauban kanatong tanan. Sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok.
kumbira sa kasal dinhi sa kana. Maunay akong nakita, inahan ko. Apan anak, lahot na sila og bino. Mauwawan ni ini ang tag-iya sa kumbira sa kasal. Babae, unsa may gusto mong mahitabo? Wala pa moabot ang akong takna. Palihog! Tumana ninyo ang isugo ninyo sa akong anak. Punanin niyo og tubig ang mga tadyaw nga sudlanan sa bino. Ato siya tumanon. Punayan ninyo og mga tubig ang tadya. Sige na. Oh. Napuno na sa tubig ang tadyaw. Pagkaos kamo ni ana ug isilbi ngadto sa mga bisita. Oh, isilbi na lang ato sa mga bisita. Dali. Oh. Yeah, kana. Oh. Oh. Uy. Asa man kinasal ka lalaki? Diyara ko. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Apan nga nung karon mo lang nimo idalit ang labing maayo nga bino? Anak, salamat kaayo nga wa nimo palipari ang akong hangyo. Salamat kaayo, anak. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan ning Semana Santa. Ni kining sugilanon nagituyo sa pagpaom. Sugilanon nga giuluhan og danghag. Salamat kayo, Ma'am Bibi Abililuso. Salamat kayo. Yes! Sweldo na sab. Panahon sa kalipay. Niya na kong kwarta. Batsinin ko din eh. Ngita taglipay-lipay. Niya ko sa downtown. Indot inis kulon da. May kiway recording ron. Una istasyon mo sa unay. Okay duty na. Kakiat igurog mayo. Oh, gusto. Ato ko sa suki na ko sa masahe. May dito kay humas masahe. Tunay extra service. Uy! Bata ang kalit malabang sanan. Maligsan siya. Di ganun ko. Hoy! Hoy! Oops! Ayay! Luwas ka na. Batang danghag. Ako? Batang danghag? Danghag yun. Kahit patagalan kag labang sdan. Dawatan niyo. Wintas? Imo na na. Di mo sinang sakinan. Di apon dito sdan. Uy, magdali dia, batang danghag. Padaplin ta. Uy. Ay, itong bata ah. Kalit mo lagkawa itong bata ah. Asa naman to? Lagi! O padaplin ako!
labian, di ko na. Lami masugayong mo kumbating bayhana eh. Lami nitong suki na ko sa TV bar nga, chicks. Pagkanindot mo giling-giling. Pa. Uy, John! John! Amin ko pa. Kalayan ka sa Diyos, nak. Nakay sinugatan ako pa. Sweldo ko dron. Sinugatan? Love day. Gaksyon. Dong John, sinsya ka na dong ha. Warbagyo ko kada dong John da. Ay, sagli lang pa. Sa sunod na lang. Ay, kadiyot. Ni adi ay. Hain ba to ha? Gusto. Di sa kong bulsay. Unsam na pa, Will. Sulob ni. Ha? Saan nga ni? Nasayan na ko si mong liog. Kwintas ni Santo Niño? Ang ngayon ka, John. Tod, haim days mama ni mo. Unsa man eh? Maura ni imo iintrigar na kurong kinsinasarwel kiranto? Oo, kanara. Gamayan kong sobra kay taghang kay kong deduction rinalo. Sige lang. Nagsagunso naman eh. Unong sum na siya, uy, kay Bobby ka doon ako'y credit loans kumpanya. Ya, wapilabot isis doon ako'y pag-ibig. Unan pa sa akong gipangtantuhan sa kwarta. Sila Spili, sila Splor. Stacy, uban pa. Ay, kog subayi, ana, oy. Kini mong giintrigar na ko karon, mao'y akong gi-question. Di ni mao imong deduction, dili ang imong mga deduction. Ngita pag yung kaglain, nga maora man na. Naibaw kong doon pa kay gitaguan diha, Rowel. Mong ambi na kay mausik lang na do. Imo na nagigastos sa mga babae nga mga taga KTV bar nga imong gipang-maintain. Unsa? Pon-iri ha? Doon nasabi ako'y bara ng utang sa tindahan ni ng piningong ng Petra. Ug mga nagpa 5-6 pa dihang atong mga silingan. Nakapamahib 6 lagi ka. Pinoon na. Nakapamahib 6 ka. Kamo ka ng imong kasugarol. Sige, kagkupay. Pisas madyong. Sabay! Awel sa silis papa o mama. Tungod sa kwarta. Ikaw yun, magsige ka kagtawag. Lain na paminahon, oy. Buntag sa'yo, awel lang dayon. Utro ka sa nagkusik-kusik sa kwarta. Unsa? Gagaganda ko na. Ikaw rin nagkusik-kusik ka ng imong hinaguan. Tungod na ng imong kadukirok sa imong mga babae. Akal kang dako. Gusto na mo, ana, ma! Pa! Gusto na mo, ana! John? Junjun? Dong? Naa ka day diha, Dong? Pre, nananawag na mo, pre, ay. Uy! Inom ta. Tawa ka na ba hinungdan? Ha? Sige, pre-pred munta. Inom pa. Kuri bahalay ni tanan. Kubati pred munta. Wag yaday ka magpatulis ni Mari, pre. Tulis ko tatot. Yan ning tulison nga. Otro sa ning tulison. Bilibag yan ako ni mo, pre, oy. Mayog yung gay kang mapalusot na. Liwat guning pre-alan pulistika ni Max Andrina. Sila lang mag-ako. Datanan. Sige, inom na kayo, pre. Inom na. Kaya akong taon-taon, pre. Ato tagkasa. Ato tagkasa. Mamili tag mga bag-ong mga babae dito. Okay. Tangilutan na istorya, ha, pre, da. Mawa magkalaay na to, ana. Okay. Inom! Inom mo lang. Sugod mo ganay ko inom umay. Asa? Itutoy ko na yung usa ka grande. Baya!
Lady Botok! Girl! Oy, girl! Rina Lu! Dali, dayon! Salamat. Timing kayo ni imong pag-abot, girl. Nga naman, na bakante? Naa kaayo. Tawgan taman gani unta ka kay kuwang pamig-usa. Mo ba? Mao kaayo. Ay, di man ta ka malimtan kay puntos gud ka. Unya na ibawasag ko nga naa kay daghang puhunan ron. Kay adlaw man rong Manuel. Manuel do ba? Ikaw ha? May gid kay kang manghiring day. Ang mauna gud ni atong naandan. Sige, dali na. Sugdan natong kurom. Bago na ba kayo ng akong pizza style? Lami kaayong hinulon. Murag bungon. Basta, naibaw na ka kuno sa lami kaayong hinulon. Atikin Galineo? Uy, Junjun. Ni alagi ka. Waka mo suot si mong klase dong? Ha? Imbudo na sad ka din is computeran. Kaya nag-away na sa tingali mong papagmamasa. Tagaan ka, te. Daan palagigid ko. Ngayon dili magyud ka ganahan mo eskwela dong kung mag-away imong mama o papa. Kwarta man god pirmi ilang awayan god. Kwarta? Uy, ngano mag-away man sila nga na mamuy daghang kwarta. Kanindo tog trabaho si mong papa, Nago na trabaho sa radyo. Mao lagi. Atikin Galineo. Tabangi ko, be. Ha? Unsa may patabangan ako do? Tabangi ko magkakwarta. Kaya akong ihatag nilang papa ug mama. Aron di na sila magsigig away. Ha? Okay, Fred. Hari Fred, munta. Pre. Last na yung tagisan na ito kabutilya. Baya, yung mus ka grande itutoy ko baya. Kuman ini, siri tata, at tatas kasa. Pwede naman tingali nga, anira tayo pinimangwa o mga babae, pre. Huwag to. Pwede kayo, pero angan ta, pre, malangan ta. Kung malangan man. Kuwat man tayo kung ganun sa. Mo-off ang mga babae din, pre. Pwede mangyapon na to silang i-out bisag sa kurasa, pre. Pwede gyapon, pre. Pwede lagi, pero bayad sa tas counter, anay. Anak gina, pre. Anak gina. Mao nga, mas mayig yun sa kasa, pre. Kay, bagas kasa, pre, way kang kuti dito. Tagan kapag kapilian dito. At ta sa suki na mong pre-rani buduma. Ha? Una, pre. Agad lang po mo, pre. Imo ko ng gasto, God. Ikaw gyud magbuot. Okay. Bunot, Chetty Pares. Pop ay pagyud. Haskang di malasa. Unhan ko da. All up ra ba ni enta akong waiting? Nasa ay. Hasta sad ko ay. Kining girl. Nakabayad mo ko sa kong utang ni mo no. Ganiya. Saban mo, na sad ka? Kay gibunot-bunotan gid ko ninyo da. Mag-agig barag ang akong 3,500. Giswerte lang. Basi karon taon-taon, imo na sad. Malagi nga, pawa man ang kog 2,000, be. Kamay. 5 na lang na. Ako lang kung anam-anam mo, girl. Basig, di ba nasun ako karon taod-taod?
buntagan mas rinalo. Ay pagsuko-suko diha kay utro sad karabang nabuntagan do. Ay harata Ruel Kiranto. Asa? Abi ni mo ko makabantay sa mo pag-abot? O hindi sa ato pa diha na sa kas ilang arasili di botok, ha? Nagbadyong na sa ka. Ha? Tungog pa man kayong inukayang speeches diha sa pag-agi na ko ganiya. Oh, dito ko. May na lang kay dihara kus dool. Ikaw, diin ka mang mutay lagi kan ganin maho ka pa mang batong, ha? Ay, hello boy! Sige lang. Pulos lagi ka pagduda da. Duda si mong kagaral? Tinuod na akong gipang sulti. Oy, di ma, pagduda. Tinuod mo na. Kapoy ni mo. Oh, Daga na. asa man ka, ha? Asa ka? Pahuway ko. Ay ko disturbuhan kay kapoy. Ay, maayo kay daghan kong nasingil ron sa akong mga gipautang. Ay, mapauli na ko. Ako ni mong bag, ma'am! Ay! Ay! Ang akong bag! Tabag! Tabag mo gistansya na akong bag! Tabag mo! Ay, gano'n ko! Paspasan ko gina nga akong pagdagan. Di mo makagukod ako! Dili! Kwarta na sad? Huwag yung kapulis sige pangayong kwarta. Wapay sweldo wapay kinsinas, wapay 30, wapay yung kuisyo. Ang! Kuhan ka man kayo mo intrigal nako. Pun itoy. Awa na lagi ko'y kwarta. Wala kwarta, kay gihurot naman ni magwalda sa imong mga barkada. Ha? Sila si Lito Balispon, Louie, Kokoy, asan na sa Alan Pulistika og Fred Monta. Kay gasto ninyo og mga babaeng binayran. Ikaw? Oh, unsa man? Unsa man yung binatan din Kunuha ko, ha? Unsa man? Ha? Di ba nagsigi ka malagyang pungad sugalan? Ha? Uman lang arasili di butok? Ha? Ni Bibi Paridodo og Priscilla Ragunusnos? Ay, sabar na! Maugyod ka. Kusog ka kay mangwenta sa ginagmay na kong sayop sa? Aron matabunan na imong binuhatan animala ka? Abuan ka! O, sige! Sige! Sagpa! Sagpa na yan! Pa, pero pag-away. Di ako dagang kwarta. John? Nak? Dong? Yaw. Duwatan ninyo yung kwarta. Nga akong da. Ano di na mo mag-away? Junjun? John? Gusto ba nang gipanultin? Duwatan lagi na ninyo. Ano di na mo mag-away. Sige. Sige na. Duwataw. John, nak. Diin mo ko ng kwarta, ha? Ha? Diin mo. Basta. Mayo. May adlaw. Ruel, mga pulis. Kaniyot, ha? Niliwan ko sa bintana, ha? Ay! Sir! Dayon. Dayon mo. Wali, si SPO1 Nestor Lumisilya ko. Awan ako si SPO2 Fred Sibilito. Niyami, kung yan ang inyong anak. Kaya nga, no? Snatcher na. Ha? Di pa nadugay nakabiktima o tiguang tigpatanto ang imong anak. Gilablihan siya sa bag ang suod ni nagkakaing kwarta. Unsa? Junjun, anak. Katanghag din mong bata. Tinuod ba kining gisulti sa polis? Ha? Tinuod ba? Ma. Nangita kong paagi nga. Magkakunta. Aron din naman mag-away sa papa. John. Anak. Sinawa ko, ma. Pa. Di ko pagpapriso. Kaya ko pa sila gagamiton ako. Pistola! Junjun! Sorry, pasalaw ako ninyo. Aksidente ko siya na pusilan. Gitiunan ko siya pistola god. Tuhan na nga pusil-pusil ang arma, sir! Dili tinood! Nagdanghag ka ng pagkapulis! Diyos ko, na ikaw sa duga ng atong anak Ruel. Mamatay na siya. Uy, dugo nga. Migaw siyang dugan. O kabala, igo lang ang mitaop sa kwintas sa pindang na Senyor Santo ninyo. Hindi siya mamatay.
Milagro! Usa ka na kong milagro kini hitabo ah! Milagro kini! Buhi ang atong anak, Rinaldo. Pero nahimuhag siya kanato. Tungod kay atua siya sa kustodiya sa mga taga-DSWD. O sana siya ka children in conflict with the law. Ruel, pasaylo ako. Ako ang matawag na sananig na hitamo sa itong anak. Tungod sa akong pagpamaya. Nagdaghag lang ko. Parehas na nga doon ay pagkuhang sa atong anak, Rina. O nga sama ni mo. Matawag ko sa bakong sadaan ining hitabuah. Tungod sa akong pagkadanghag nga amahan. Ginoo ko, Ruel. Unsa may atong buhaton. Di ko masugot ka mahimuwag ka nato si Junjun. Di ko masugot. Dili pa uhay ang tanan. Isipol ta ang problema sa atong anak. O pagkahuman, usbunta ang dagan sa atong kinabuhi. Paningkamutan ta nga magpuyo ang matarong. O karon maangkon ta ang kalinaw. Kalimtan ta ang nangaki na. Ug isipon ta na lang nga mao kadto ang bugti sa atong pagkadanghag nga ginikanan. Gusto ka, Ruel. Og labaw sa tanan. Dito malimot niya nga atong Diyos. Gahinan taong panahon ang atong pagsimba sa atong labawang magkagagahom. Ngawa malimot ka na to. Bisan pa sa atong pagkamakasasa. God will make a way where there seems to be no way. Ug dinhi mga kasama, natapos kining pinalahi nga sugilanon, nga giuluhan og danghag, nga gituyo sa pagpahaom ning Semana Santa. Sa papel ni Ruel Quiranto, Ricky Kumpok Rakasa, Rinaldo, Princess Nacorda, Fred Munta, June Puhanes, Araceli Dibutok, Ingrid Bertudaso, Ken Galineo, Cecil Daniusos Cabrera, SP1 Nestor Humisilia, Ben Haima, Junjun, Jade Puhanes, Tiguang na babae, Charm de la Cruz, Santo Niño, Arthur Cesar Rakasa, Musical Engineer, Randy Nacorda Tayan, Technician Engineer, Lloyd Gabiana, inabagan sa mga bantugang artista sa RMN. Tini, ang kabus o ubos niyong alagad sa kahanginan, o G. Kumpok Rakasa, manamili tugmoingon, ang Diyos nga labawang gamhanan sa tanan, magauban ka nato sa kanuna. Shalom. He will make a way. He will make a way. Dunay dagang mga mihulog ug donasyon dinhi sa templo. O akong Diyos, dawata kini kong halad diha kanimo. Wa akong magkuwang og Diyos sa akong obligasyon diha kanimo. Naghatag ako sa ikanapulo nga bahin sa akong kaptangan, o Diyos. Masaylo ang Ginoo. Nga kinilagyan ang akong mahatag nimo. Kamong akong mga tinunan, inyong nasaksihan ang mga tao na mihulog sa ilang donasyon dinhi sa templo. Nahibaw ba kamo
nga mas dako pa og bili ang nahulog nga donasyon sa usa ka byuda kaysa mga dato. Ngano man matutudlo? Kini tungod kay ang mga dato mihatag sa sobra lang sa ilang bahandi. Apan ang kabos nga byuda bisan sa kalisod mihatag sa katapusan niyang bahandi nga anaa kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN drama mudalit na usab kaninyo ni ining palahi nga sugilanon. Agig paghandom sa pagpasakit sa atong Ginoo. Ania kining sugilanon nga tuyong gimugna alang sa pagpamalandong nga giuluhan og igsuon. Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong Joshua, paghakot nagtubig dong, kay wa na'y suod ring baris banyo. Sus, uy! Uy, Dexter. Kuha yung tubig ko. Ha? Klaro ato. Nagkiging manukul mo ni kuya. Sumbong na yun. Api kinabahan ka. Sumbagong tanong ka. Kaya gini mo. Oo. Pirahan di ka ron. Ano man na? Nausa ng manghod mo. Wai. Gidukul tod kong kuya ma. Anong nanapat makasmanghod mo? Bisag hinero. Sa ligid ng patawa kinabahan din mo good. Wa ko mo laban. Ang ako nga maguwang ka, agay kang magpaubos. Dili ka mahimong manapat sa imong mga manghod, kaigsuon mo. Naghangad na nimo. Ay! Sa muka ng bayay. Joshua! Asa naman sad ka? Hoy, Joshua! Ay, misibat na sad. Ay, wag kin magsagob. Ako na lang yung kakot og tubig ma. Salamat dong. Pasensya na ka sa mag-uwan nimo ha. Kuya Bi. Uy, kaon ka? Oo. Palitin mo. Kailan tagamay ba? Ay! Ayuan ka gada. Imo na Thank you. Lo, waan man nisod. Lain na ni mo yaoy. Manghatag man kagwa na isod. Plastik naman lang ni. Pantay lang kay dako na ko. Unsa? Sa barid! Na! Pantay lang yun ka. Nagpahat ka na ko. Oy, Joshua! Dexter! Ma! Ikot na ko, oy! Bitag po ang ingdana ko. Ma! Abi, mabi! Paamin ako, ma. Kaluyaan ka sa Diyos. Sa'yo mong dama. Isda, mga utanon, ug may gamayng karne para subak-subak. Huwag yung magkaon diya. Ika na di ay, usa man di ay na. Chicheria ba? Huwag mga biskwit ba? Ay, naunsa ka baya dong. Mura ka magbatang gamay. Bata rin mo kaon niya bata rin Bebe, dawata rin usa ka plastik, oh. Kuha isasang niya ng isda, ha? Kay mag-ilis una ko. Singot, kay ko. Ay. Kadang sini. Akong gisuguon basta lisod, Sister, kuha ni kasang
Ikaw may gisugon, mama. Nya ikaw may gisugon ako. Ay sig palagya. Kaya maguwang ko nimo. Bantay rin akong bata inig uli. Ipakaon ko na ng iyang card. Halos na subject na hagbong. Unsa man siya sa imong eskwelahan? Natuog? O way sod-sod? Ay, kalma lang, Gunting. Storyahon lang na nato. Mabawi pa man bitaw na kay second grading pa man. Kung mabawi, usaw man pag-graduate na ng bata. Kung mao ni grado niya, dako na lang edad pero kabuot maulang hapon. He! Usa na rong oras, ha? Pasado alas 10 na sa gabi. Uwa pa ba uli? Murag dili estudyante. Ma! May abuti mo yung laki ay. Karo ka. Ay, ako nalay able. Kay init kay nang uni mo. Joshua, kanugay ba ni mong nauli? Birthday sa kong amigo, ma. Hubog ka? Dili. Hubog. Nung naunsa ka naman in town, uy. Unsa bagay problema ni mo? Okay, problema, ma, eh. Ako may problema ko na mo. Kamayo ni mong laki, no? Hey. Ngano, hapit naman ni mo tanang grado. Hagbong! Hagbong! Usaon na ni mo, ha? Usaon ni mo? Ay, undang ko. Kapoy eskwela. Usa! Kapoy. Mura kang yung may laki, no? Maundang ka? Unya usaman. Hangtod sa hangtod kang magpabuhi na mong mama ni mo. Ay! Ngita ko trabaho. Nagtuog ni may laki nga sayon rang pagpangitag trabaho ay. Naglisod man gani mga graduado sa kolehiyo o pangitag trabaho, ikaw pa kahang awa makagraduar og high school. Sige! Gusto ka mundang, laudang! Di ka kapugson nga, maskwila, mag-usik alas kwarta na mo. Bukirong dako. Hubog-hubog pa. Murag may pangita. Ha! Maudagan may laki! May undang di kag-eskwela? Da. Wala na natos pa eskwela, eh. Naanas pa ning kamot. Pero Josh, anong gun? Mag-graduate na hinuunta sa high school rong tuig ka. Musamot gid nga iran ka sa kumagi ni kanan. Sige lang. Dili bitos lay akong pagkaslan, ikaw man. Joshua, Muban ka ka na ko. asa man? Magtaban ta. Pangitaon ta ang atong anak, Ting. Pasag di! Mahinumdum ra na ginikanan kung magkalisod na. Ting. Day, dali ni. Lalaki gyapon ng ikatulad tong anak. Gusto na na sila. Dili na ko. Uy, unya na taundang. Kung may anak na tang babae. Unsa?
Oh, nga naman ka? Wala sa tay bugas. Way sudan, way bugas. Kung sa may pakaunta sa itong mga anak Joshua. Sige lang tagingon, ani. Ay, mangutang sa tindahan na. Ato lang bayaran ko sa Bado. Sige lang. Halos na natindahan din utangan ta. Wani mo sukol hapit. Sige lang, good. Maningkamot pambitaw ko. Sige lang, ako li adto sa tindahan. Ako ni mahangyo dito. Kapait ba ni kahimtanga, uy. Uniha, mabdos na sad ko. Mabdo di ka? Basig babae na na. Saba diha. Lipay ka, uroy. Huwag magalit ay lamoy. Sige, sapot-sapot diha. Kaya mabdos ka. Huwag lang ka dito, ha? Mato ko sa tindahan. Daraw. May das kong biskwit. Bahinan na ninyo, ha? Kay magdungag ko. Ako ni. Gay ko ba? Ako ni. Gay daw. Ako ni ba? Unsa man na dong. Gay na manghudi mo. Dili magdinao. Bahinin ang mga manghudi mo. Sige na. Lagot ko. Dako ako magkuwang may ako. Dako Bahinig ako. tarong ang mga igsuon nimo. Oo. Dili kay mas mulabaw ka. Susoy. Dala kong kaon oy. Inyon lang na. Junjun. Tinamayo, ha? Dili ka maghinagos mga igsuon nimo. Kung unsay naa ka, muhatag nila. Gusto kang maghangalan nimo ng imong manghod? Samtang nagkaon ka? Nya sila gigutom? Gutom ko be. Ang imong mga manghod gigutom sab. Busa kung unsay naa ka, bahini sila. Ha? Ingon na naman nagsuon, maghinatagay. Mo sa resultes kung hindi kanan kani adto. Nga naman ka. Ganina pa ka nagsigig pang hupaw. Katong na. Nainumdum na ko nilang mama o papa. Ako man gani. Pila na sa katuig nga, wa magpakita nila. Sukad pagtaba na to. Napasahilo na baka ko nila mga pagpapa. Kumusta na ka sila? Josh, unsa ka kung suwaya na to pagpauli. O mga ayo tagpasaylo. Maawaw ko. Dahil may biya ko, matul ko. Magkabaro ko nga wa sila. Dili ba nga angin na itong ipangayo pasaylo nila? Ayaw na karon. Maawaw pa ko mo doon din nagbalik. Unya na lang kung may ikapasigarbo na ko nila. Kano sama na. Basin ba yung hinuon ni ang tanan. Basig sa atong pagbalik. Wala tayo maabtan pa nga atong ginikanan. Lini? Kung mangayo tagpasaylo, buhaton na na karon Joshua. Daghang katuigan ang atong nausik kalayo nila. Mga anak, inikabot na to silang bahay ni Lolo ug Lola ninyo. Muamin mo, ha? Mga tahuran mo, ha? Opa. Naunsa ka ba yaoy? Namugnaw ka man, good. Wala mag-ikay mabdos. Gikol ba mo ko? Basi ko sa ilang reaksyon ni Mama o Papa. Sama sa kong ginikanan dihang nangayo tagpasaylo. Nakasiguro ko, pasayloon kasab nila. Hinaot pa ta. Doon lang ta sa kanina mong gipuyan. Salamat ng adres nga imong gihatag na ya.
Sige, okay. Huwag sa pa yan. Dugay na din patay si Papa. Namatay siya nga nagbaho nung kaya ubos na ako. Josh. O si Mama, tuwa na po yung uban sa kumanghod ka si Dexter. Engineer na di ako, no? Unsa man atuon na to? Mauwaw ko. Ma, nagluktok sad ka? Gilayang kagpuno din isbay? Ah, di kwartaw. Laag ko na sa kagusto. Pamalit. Pabanang takas katabang. Salamat, Dong. Pero unsa pa ba'y akong kinahanglanon nga nahatag naman ni mo tanan. Aw, sulti lang niya kung sa'y gusto ni mama, ha? Ning akong pangidaron karon Dong. Wala ko'y laing gusto. Ang makauban ra pag-usab ang imong igsuon. Si Joshua. Ma, pila nagkatuig nga may palayo siya nato. Og pila na sab ko katuig nga nag-ampo nga unta. Mupauli na siya. Kay bukas paghihapon ang akong pad sa pagdawat sa imong maguwang Dong. Siya mo'y hinungdan nga nasakit sa Papa. Nahibaw ko nga bisag miingon sa Papa sa una, nga pasagdan siya. Pero nahibaw ko nga nagsigi gihapon og unahon sa Papa niya, ug naguol. Ug mo to'y hinungdan nga nasakit sa Papa. Nasakit sa kasing-kasing. Ug mahinungdan sa iyang kamatayon. Pero nahibaw ko napasaylo na niya ang imong igsuon Dong. Di na magsigot niya, ma. Kung mulakaw ka, inala niya ko, kay pabanan tikas katabang. Dinhilang ko sa biranda. Magpahangin ko. Kumusta na ka siya karon? Maayo ka ang iyang kahimtang. Nahinumdum ba ka siya namo ni Papa niya? Dong Joshua. Little baby up in heaven says to God, do I really have to go? And God replies, yes, it's your time to leave. Nadugay na sa kagpauli. Di naman sab ka. May hapit ko dito. Sa bahay sa imong igsuon? Dako kailang kipuyan. Bisin na po pagkapayag. Masuod pa sa ilang mansyon. Unya. Misabot ka gamay ang pagtanaw ko sa kong kukalingon. Kamapahitas ulit ko kaniadto. Ang bugiro. Apa niya? Uyamot kay ko karon. Dili ko magkahatag sa karuhay nga angay utan akong ihatag ninyo akong pamilya. Joshua. Ma! Si Dodong! Ngay no? Naunsa si Dodong? Jojon, nasa manghudi mo? O si... Dodong! Kinuo ko! Masukti pang yung mga mata! Dodong! Ganito siya sa ospital! Sige na! Ang sarap ko bata! Dili! Ano? Ha? Mga kuktiyan! Di sakit ang kuktiyan! Mga nagtatingali ko, Joshua! Ulsa! Ginoo ko. Gidinggyan ko sa nagkong anak. O kinala si Sariano si Lini. Asam ko kwarta. Asa ko pa yung Diyos ko. Ay, kagabi na ba ni Aaron? Duray! Liliya ko na bilang kinsana.
kuno siya, sir. Imo kuno siyang igsuon. Mao ba? Padayon na. Dong, si Mama. Katultul sa gadinino. Pila ka tuig nga wa ka magpakita. Namatay na las papa, wa ka gid magpakita. Ngano niya man karon? Dong, pasilo ako. Pero magpabaga ako sa kong naong. Tuwa sa ospital akong anak na-admit. O kinalang cesareano na akong asawa. Gipangayoan mig down sa... Manguham kang kwarta? Unta, Dong. Di sa kabagagnaw, no? Human sa pila ka tuig kang nawa, karon nga nagpakita kapag usab. Mamaylo kang kwarta. Gikinahanglan na kinako, Dong. Ug wala ko ilay naunaan nga akong duulon. Ikaw na lang. Isa na ko. Bayaran di ka kung makakwarta na niya ko. Kanon sa man? May trabaho di ka? Sa construction. Uy, kaway siguro walang trabaho Anytime mahimong mawadaan ka. Usa mo ni mo pagbayad ako. Maningkamot ko makabayad ko. Wag ko'y kwarta. Makabiya ka na. Sige. Salamat sa pagpadayon, Dong. Duray! Isa na pagbalik ang gate. Tingalig pa yung bakasol kawatan. Kubayang gid ang panahon. Daw kika sa una sa mga bata pa ta. Unya daw-dawgan pa kayo ka. Unya usa naman karon. Hain ang ibang maguwang. Hain si Joshua. Ma? Gusto na mo pakibaw? Si Duray ang misulti na ako. Nasayon siyang dugay na kong nakita sa ibong maguwang. Busa, dali ko niyang gisultihan nga din si Joshua. Hain ang ibong maguwang. Wana, nibiya na. Unsa? Wa ba siya mangita na ako? Kumusta na siya? O sininahitabo niya? Ngaron lang siya mapakita. Karon lang mo pakita kinakinahanglan man. Tuwa ko sa ospital ang iyang anak. Gupirahanan ang iyang asawa. Pagkagnaw. Kaluoy sa akong anak. Imo ba siyang gihatagan? Unsa? Wow, anong hatagan man ako? Sa gagmay pa mi manghatag mo na siya? Daog-daogan man gani kayo sa pag-igsoon? Nagkalisod ang imong igsuon. Huwag nakahimo ka sa pagpiyong sa imong mga mata tungod sa imong kagustuhan nga makabaho sa iyang gibuhat nimo kaniadto sa gagmay pa mo. Ingon niya ng panahon, ma. Baus-baus. Dili ingon ni Ana ang gitudlo ko kaninyo. Ma? Gitudloan ko kamo sa pagminahalay. Paghinatagay. Pero dili ka lang mo iyang gibuhat na ko kaniadto. Huwag mo iyang gibuhat sa imong igsuon karon. Unsay inyong kalainan karon, Dexter? Ma. Matod nila. Ang kalampusan sa ginikanan makita sa matang sa ilang mga anak. Dili tingali ko maayong inahan. Kaya wa ko man ka mapadako nga mga matarong. May anak na kitang babae. Natuman ang imong pangandoy. Diin ka man gabi, iha. Abi ko mamatay ako. Gipangita ka sa mga doktor. May giadto lang ko. Dito kanila. Unya. Okay ra. Saan naman ko? Kalian na punta sa Ginoo. Makakita pa kong pagi nga makabayad din sa ospital. Joshua.
Joshua. Ma? Anak. Ma? Anak. Ma? Mapasaylo ako pa. Pasaylo ako tanan ko na buhatan niyo ni Papa. Naibaw kong uwahin naman pero hinaot mo unta. Kamapasaylo ko ninyo. Dugay tanan kang gipasaylo, anak. Kuya, pasaylo ako sa mong gibuhat ni mo gabi eh. Nagpadakos kung kalagot ni mo kaniyadto. Ako'y angay mga ipasaylo dong. Dili ko mayang pagkaisuon. Basta nakasabot ko ni mo. Ipasaylo talasan ka, kuya. Salamat. Salamat. Tunay, si Lini, ang akong asawa. O, ang ikaw pa mong anak. May babae na ko. Uy, upat na di ay kapuok ang akong apo. Ay, kadaghan ako di ay. Hain man ang usangan na ospital. Gusto ko siya makita. Tuwa sa ward sa mga bata, ma. Ubani ko. Gusto ko makita ang akong apo. Oo, ma. Karon nga naghiusa na ta. Di na ko gusto nga mag-uulpas mama. Nga magunahuna ninyo, kuya. Dako man kayo ang mansyon alang lamon ni mama. May tingaling nga mag-uban sa tayo pagbalik. Aron mo aligri ang bahay. May mga bata nga magdagandagan ug mag-away parehas na to sa una. Dong, salamat. Salamat yung pasaylo. Ug ma, salamat yung pagmahal. Salamat, ma. Sa mundo ang buhay ay mayroong hanggan. Ug dinhi mga higala, natapos kining hambubo tang sugilanon. Nga atong giuluhan og igsuon. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Albores. Ubos sa direksyon ni Jun Caraca Pujanes. Spinner Jeffrey Gabonada. Recording technician Randy Tayag. Soundman Ben Haima. Ug ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Joshua, Ray Boris. Sa papel ni Dexter, Ray Arellano. Lenny Jaylee Haka. Sa papel sa inahan, Miss I. Ingrid Bertodaso. Papa, Dino Ilisino. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan, gidalit ka nato sa RMN Drama. Ano ang iyong inutan ay siya rin kabayaran. Sa mundo ang buhay. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Sige, pangaon pa kamo. Kaming mga persiyo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. Midiretso lang kaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo.
Kamong mga parisiho o mga magtutudlo sa balaod, lapihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw, mao ang ngilad nga mga pulong nga mugawas sa inyong baba. Kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo nga kasing-kasing. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kung mo, sige, kung mo imong gusto, tubanan ti ka. O, asa ka malipad, isuportahan ti ka. Okay ko na day. Pero maayo mo gidun ta to nga kasado na ta. Unya na gunang bahay, basta makasal na guta, makita magyapon na. Ayaw na ko nagbalik-balik ka, dong. Enough is enough. Humanata, ana. Someday masayod ka lang anong dili pa ko anang kasal nga imong gi-offer na ko. Kining pre, milagro man nga imo kong gimbitar nga ako ra. Kadaghan natong mga kumpare. Ayaw kong ingna nga nabayot ka na pre. So pare, subjud pa ka. Yabang ka pre. Masin ba? Bebe, ano tagis ko na na bayot mo, nag-ahat mo ang kalakihan mo. Tung gabi, tung ka na. Kay ubay-ubay na ba ng beer atong yorder na? Aw, lagi no. Bitaw pre. Seryoso ning akong pag-invitar ni mo, pre. Sabi ni mo, doon ako i-share ni mo, pre. O, kining kuan, pre ba? Unsa may ikasulti mo sa babae nga, mo balibad, gigifiran mo kasal. Gusto ko magpakasal, pre. Ha? Unsa may ikasulti mo sa babae niya na, pre. Bikay ko bang babae, malipay, manukufiran mo kasal. Gani, kay kinsa ba din na, pre? Si Kumari Aini o laing babae? Bitaw, pre. Laing komedya, laing. Ang seryoso na, pre. Sabi mo, si Mari ni mo Aini, gihagad ako pakasal. Wa man malipay. Sabi, ikaw ko na, pre. Mutana ko ni mo usab. Unsa magi ikasulti ni mo nini, bahay na niyang pagbalibad ako, pre. Gagawa ko na nini kung i-offer niya. Aw, para na ako, pre. Murag doon na ginagpaluyo ni iyang pagbalibad sa kasal nga imong gi-offer ngadto niya. Ha? Ang sibot mo yung pasabot na ini, pre. Hindi ko imagine nga mukanta ko samtang magpaso siya. Sama nini. Maura ba gini among theme song? I kneel beside you here today. I kneel beside you and I pray that it's you. It's only you who will share my tomorrows and yesterdays. I searched a lifetime and found you, a bridge to forever I share with you. Open your heart and let me in as I give you this promise of love.
Now that I have you. Malipayon man ang ako, mahal. Naglonging gihapon ka dong sa pagbaliban nako sa imong proposal nga kasal. Don't worry dong. Maabot ra ang panahon nga may bawakas ka matuoran. Ang unsang kamatuoran eh. Sa kadugay na natong nag-ipon, karon pa kami ingon yan ang kamatuoran. Nabay, wa na kumaybawi o masayri? Ha, day? Nanglakaw mi kaganihan ni Belen ang atong katabang. Niyato mi doktor sa ubikay ni. Unsay ubigay ni? Unsay buot mong ipasabot, day? Dong Efren, maungawa ko mo sa nung sa imong proposal nga kasal tungod kay... Tungod kay unsa, day? Imagine na, day. Almost 20 years na tang nag-ipon karon. May gilimod ka na ako. Hinumdumi, day. Ikaw ang akong gipalabi. Tungod kay mahal ko kayo, ikaw. Day. Dong Efren, mahal tasad ka. Hinugdan nga may gilimod ko ni mo. Kinilig ko buot masakitan ka sa akong... Sa akong itug-ani mo karon. Utang-utang ikaw pahinama. Nganong masakitan mo ko, day? Unsa man, day? Papaliw lang, sulti ko. Sulti ko paliw lang. Please. Natumig doktor ka kaniya. Pag maingon ang doktor nga May unsa, day. May unsa. Unsa, day. May cancer ko. Maudi nga di ka mudawat sa akong proposal nga kasal. Kay may nagpaluyo man di nga sakit. Ibati. Nganong karon pa mga kamusulti ka na ako ni dahil dugay na ba ning imong gimo? Dugay na din ako gibati, dong. Loko. Pero gilimdan ta karon dili ka sakitan. Hinumdum ka nga nakuhaan ko sa atong anak. Nibiyahe ka na atong tungura sa Mindanao. Ug pag-uli ni mo gisultihan ta ka nga gipangagian kong daghang dugo. Ug miyagal ka na ako nga matutag ospital. Apan mibalipat ko. Kadi ko ganahang mapatanaw og doktor kay mahadlo ko. Mahadlo ko magparas pa. Pero di ay dako na akong sayop. Kaya niya amilamay na hinuon eh. Diyos ko. Ang maunalaya akong nasairan karon nga dito mig doktor si Belen nga may sakit ko. Cervical cancer. Ug matod pas nag-check up na ko nga doktor. Stage 4 na ako nag-aayuhan kay milamay na kiniog maayo. Ug milagro na lang ang mag-aayo na ako. Ngano gipalamay manini mo, day? Kadiadto pa. Numan nga naman. Untay mo ko gisultihan ni ini. Daan pag ko. Nihangyo ko di ko mo nga magpakasalta. Di ko ka masugot. Day, nga naman. Day, no siya ka. Kalipang kami lumay. Day! Day! Day mo kasi mo tiyata. Ato tag doktor, day. Ato tag ospital. Belen! Tabangi ko! Dadong tag ospital si ate ni mo. Kanita lang. Magtawag ko ng ambulansya. Dali, Belen! Tabangi ko!
buhatap. Kutip sa inyong mahimo, Dok. Nga maluwas ang ako asawa, Dok. Aliyog lang eh. Nurse! Day paninguha nga maluwas kasi mong gibatik, Day ka. Hindi ko buot nga mawak na ako, Day. Yung taong kong biyahe, Day. Dok. Efren, uwahay lang tanan. Bisa ka na ba niyang gibati? Huwag milagro na lang ang makaluwas niya. Pag-ampot ng ginatong kadampan, na ang Diyos nga itong nagpanan. Siya ang labaw makagagahom sa tanan. Indumi isab nga way mo gamot ining kalibutan. Dok, may hangyo ko rin mo, Dok. Kana kung pwede. Unsa ka na, Efren? Dok, gusto ko nga makasal kami sa akong ikatipon. Sorry, Dok, ha? Ako ning gilimod niya mo. Pero ako ning kumpisa sa pari. Dugay ng panahon nga ako siyang katipon, Dok. Pero kami makasal. Pwede ba, Dok? Ikaw ngimo na mong saksi sa among kasal. Ug ani na mo paghimuon sa ang among kasal dinhi sa ospital. Pwede ba, Dok? Oh, pwede. Kay conscious pa ang pasyente. O gilugan naman po siya sa among pari din sa ospital. Salamat dahil nga nakatabog ka sa kaganina din sa ospital, ha? Abi mo, Efren, talagsaon ka ng pagkatao. Ngayon mag-isang giunong nga nahantos katapos ang pinitik siyang kasing-kasing. Nakadaig ko ni mo, Efren. It's only you who will share my tomorrows and yesterdays. Dawaton mo ba si Aini Efren sa kasakit o kalibay o hangtod na sa kamatayon? Oh, Father. Ikaw, Aini, dawaton mo ba usab si Efren sa kasakit o kalibay hangtod sa inyong kamatayon? Oh, Father. Day. Kaya ini. As we dream a thousand dreams not so far, and with the blessings from our Lord above, His light will guide us. Og dinhi mga higala natapos kinatong sugilanon sa abog kagikan, sa abog usab pauli. Kini mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Trifon Morales.
musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Ariel Mangkao, atong soundman Christian Jano, ug mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi na itong sugilanon. Sa papel ni Efren Trifon Morales, Aini Ingrid Misay Vertudaso. Sa papel sa usa ka doktor, Ray Boris. Sa usa ka pare, Ben Haima. Og sa papel ni Joel, Randy Padayaw Suson. Sangan sa RMN Drama, kinihigala sa kahanginan Joel Bense manamilit og maingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Magtutudlo, kadagan sa mga tao nga minunot na to din sa bukid sa Kamingawan. Nganong imo ka nagisulti ka nako, Felipe? Nabalaka ko magtutudlo kung sa ipakaon na to nining mga 5,000 ka mga tao. Mao ba? Magtutudlo, dunay 5 ka pan nga si Bada o 2 ka mga isda nga gikan sa usa ka batang lalaki. Ambi ka na. Apan magtutudlo, magunsa man ka ng 5 ka pan o 2 ka isda. Dili ka na paigoos magpakaon sa daghang mga tao. Langit mong amahan, talay kon ang imong ngalan. Pedro, kipayaw sa magtutudlo ang pan o isda. Nag-ampo ang magtutudlo. Pedro, Felipe, ihatag kini mga pan o isda ngadto sa mga tao. Ang 5 ka pan o 2 ka isda. Wow! Midaghan og kalit ang 5 ka pan o isda. Sige na. Pakan-ana ninyo ang mga tao. Ang Diyos makamao nga mupakaon sa iyang katawan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center, mudalit usab kaninyo nining tinuyo nga sugilanon, agig pagpahaom o pagbalaan sa Semana Santa. Ginoo ko, anak. Unsa ba imong sakit? Unsa imong ibuhat sa imong kaugalingon? Unsa ba imong problema? Mangutana ka kung si problema na ako. Kung sumbalik kong tigagpangutana, unsa imong gibuhat nako? Pangutana sa usa ka anak. Jonas, ayaw ko ba ang imong ugma?
Unsa may imong gibuhat sa imong kaugalingon? Ikaw, unsa imong gibuhat na mo? Unsa? Pangutana nga puno sa pagmahay ug kaligutgot. Wa sila ayong mga ginikanan. Mga irresponsable. Ilan ako galingon ang ilang gihuna-una. Nahimong miserable ang ako kinabuhi tungod nila. Jonas, nasayod ka man nga nahimong miserable ang iyong kinabuhi. Mangutan ako. Unsay imong gibuhat? Unsay imong gibuhat? Unsa kay imong itubag sa Ginoo kung siya na ang mangutana kung unsay imong gibuhat? Kolosas 3:23 nagaingon, kinahanglan gamiton nato sa husto ang atong mga oras o gamiton kini sa pagpasidungog sa Dios. Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still, my Lord, please show me how. Wa na lagi ka kwarta diri Roman. Sige ka guwak. Mara kay guwak. Sige guwak. Naibaw ko na kay daghang kwarta diya. Miragay ko kay nakuwangan mi si inom sa akong mga barkada. Wa na taon na unsa ka man taon Roman. Unsa? Muuli ka balang baagay og kwarta. Para nang imong bisyo. Wala paros ka man. Saba makay ka. At kapag dahil kwarta na humanong tata. Wala lagi ko'y kwarta. Di ka kasabot. Buisit! Buisit! Way ayaw! Ma? Mama? Ma? Ma? Anak. Day Magda? Uy, Day. Salamat kay nauli ka na. Ang mga bata? Tuwa na, nangatog na. Kaluoy sa mga bata. Salamat, Day, ha? Diin man ka. Dito sa akong mag-standby sa bahay sa akong amiga. Tapatabang tagop pangwartahan, Day. Kay mag-unsa man lang ni. Gibiyaan ako ang akong gamay tindahan dito sa bahay. Maitay ni among kahimtang, uy. Uwa ko masahe daw siya akong buhaton. Ang saan ako pagbuhi ang akong mga anak. Ang ilang pag-iskwila. Ay, kaluoy baya ni mo, Day, uy. Pablihin ni Putan, be. Naibaw ko na sa Elizabeth diya sa suot. Pablihin ni. Hindi mo ablihan kay gumpon ko ni pultahan na niyo. Day ka diyot sa ablihan na lang ni nako. Huli na ta sa ito, eh. Panghipusan na ng inyong mga gamit. Sige na. Di may mamauli. Anhirami. Pasag din na mis mga bata. Di lagi. Mamauli lagi ta. Patuon ako, Elizabeth, ha? Ikapoy na kuruman. Di na ko makaantos ni mo. Nanagko na ng mga bata, wag yung ka mausap. Sige ka gubog-gubog. Sugal. Unan pa na imo pagpamabay. Usay pamabay? Ikaw gimuig sa, ha? Pata kalagbuka ng Kaya ba tinuod? Doon na nakasulti na kung doon na kayo babae. Noy, naman. Ayaw lang panapat, Noy. Unsa? Ay, panghilabot, ha? Huwag kay labot. Away na mo magtayon. Busa, ayaw pag-apil-apil. Pero ni amo sa among panimay, Noy. May katungod ko mo badlong ni mo. Hilom! Ay, kabala ka. Mamahaw kami ron. Tara, maulin na. Dali na mo. Hain ang mga bata. Dili lagi may uban ni mo. Di na ko ni mo. Magigbuwag na ko ni mo. O sa dali na ka na ako. Ano, doon na ka na ilaki? Ha? Doon na ba? Ha? Ako
buhok naman ni mo. Uy, sila sapit, Noy! Uy, siya! Nagaway man mo si mama pa! Bad man ka! Bad man ka! Usa! Dong, manghinaot kung makasabot ka na ako. Di na ganda mo pa uli dito sa ato ba ni Papa ni mo. Di na ako magwanta ng inyong amahan. Gusto na ko makigbuwag niya. So, pagpasa kong buo tungod kay mamahi mo na tang members o sa ka-broken family. Ang nasahin kong apektado mo ini, pero dong, madayo miserabling atong kahimtan kung magpabilin ko sa inyong amahan. Makaluluoy kayo mo. Labi na si Jonas. Gumay pa yung taon kay siya. Huwag pa makasabot sa mga pangita mo. Ma, nakasabot pa ko ni mo, ma. Jeremiah, Dong, salamat sa pagsabot. Salamat. Tiya, ay mas mama. Nah, ambot lang dong. Wa man mo pauli. Ingon man to siya nga muuban ra siya sa iyang amiga nga manarbaho sila. Pero ni buntag naman lang, wa man mo pauli ang inyong inahan. Oh, kain man mama kuya. Ha? Dong, si mama ni work pa man. Work? Dukay lagi siya uli. Mingon ako mama. Dong Judas, sige na, kaon na lang ha. Ay, araw mo dako kang dali. Gusto mo ka kagami school. Oh, pero gusto ko na si mama. Siya muligo na ako. Siya mo ilis na ako uniform. Siya hungit na ako, inig-eat na ako. Unya, siya matod na ako sa school. Kano saman mo abot mama? Kano saman mo man iya work? Dong, kaluoy sa bata. Wain tayo kalibutan. Dong Jonas? Mama! Gusto ko ni mama! Ingaw ko ni mama! Dong, ilog na. Ulit to si mama, Dong. Ilog na. Dong, nagbalik, Dong. Mama! Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Dong Jonas, baon ni mo. Salamat, kuya. Dong, sige na, pamahon na mo. Dong, kaon na kay klase pa rin mo. Malito niya ka. Ikaw di ay, maduty para ba ka? Kaon na sad. Magdungan ta tiya? Tuod di ay. Sa sunod buwan, mamalhin mi og puyo si tiyo ninyo.
Mamalhin mi og kaabangan nga kanarang baratong abanganan. Mao ba tiya? Unya, kami tiya. Oh, siyempre. Dadon mo na mo. Dili mo na mo biyaan dong. Dili mo na mo pasagdan. Dong. Nang hupaw ka. Kalaw ba atong panghupawa? Ikaw na tiya. Oh. Naghilak ka? Nagrunal ko sa mukimtang tiya. Luya na ba tiya? Pasagdan naman bisa mong ginikanan. Ako, wa ko magatimo sa eskwela. Itrabaho na lang ko. Aron mapahuman ako sa Dong Jonas sa iyang pagtuon. Bahala na lang ko. Mura mamig iro init niya kaway tagiya. Ayaw pagsulti anak dong, Jeremiah. Unsa ko'y way tag-iya. Ako di ay. Niamang ko dong. Wa bayat mo pasati. Salamat kay tiya. Ugwa ka pa. Ambot. Kung naasa na kami pulita ka. Ako kayo may utang ka mabuot ulit mo tiya. Tagal kayo salamat. Tiya. Dong, Jeremiah, ayaw pagpakawa sa paglao. Dili ka mo pasagdan sa Ginoo. Sa kanunay, naa siya nga moagak nimo sa hustungdan nga pagasubayon. Sakit kayo lang kipuhat na mo tiya. Si Mama, wala'y balita. Nilabay lang ang dagang katuigan. Nidako lang sa Dong Jonas. Bisag tawag, wak malaya bata. O kung wak mo siya cellphone, bisag suwat naman lang. Aros pagpagumusta na mo. Pero wala yung bata tiya. Si Papasan, ipalabi lang yung ebisyo. Huwag rin siya mo suporta na mo. Kung nakadugog pa ko nga, doon na sila yung kaipon. Dong, naluig ay ko ninyo. Usa may mong lahimong sa, nag-iingon mamin nila ni init niya. Usa man. Usa man gibuhat, Jonas? Nagbinuan ka sa mga klase. Wala ka masunod sa klase. Usa man taon ka, oy. Huwag ka maglula sa kong kahago, sa kong trabaho, aron lang mga paskwila ni mo. Ikuyog ramang ko nila. Ikuyog lagi ka. Pero na-employin siya kasi bumarkada. Di na ka masod. Napil ka na kubog-kubog. Tawa yung tsura ni mo. Nausa mo taon ko yung tsuras. Huwag pa kayong konsensya. Sus! Sa baa, oy! Jonas! Jonas! Mag-insulti pa ko mo, ha? Kapoy ko! Bubog ko! Jonas! Pato ko! Jeremiah, naunsa naman tong imong manghod? Doon nakabalita baya ko. Nga dugay naman di ay nangaway sudsud sa klase ang imong igsuon. Uban sa barkada kuno sikig inom. Unya manigarilyo na. Unya ra pa. Drug addict na ba ng iyang mga barkada dong? Nabalaka ko ni Dong Jonas. Unsa? Sige, palit ang lain.
Oo, ako sir. Boss lang mang, why nagmahal? Tagay pa! Tagay pa! Dali, hindi na magkakabalang Jonas. Ay. Biyahin lang ako ba? Ano na alam mo ito? Anilak ko. Bahala ka ba? Sa ko ka daw kung kasani mo. Nga. Anilak ko na ito. Anilas ako. Ay, bay. Ano ko ba? Okay lang mga kaya. Kaya na! Ako ba? Mulipong ko. Kaya. Ano lang ko. Mahigla. Nagmata na siya. Dong. Ayan ko. Niagas daplins daan, Dong. Kubugay ka. Nagsuka ka. O dinhi nakawag tangan sa panimo tungod sa kahubog. Natuog ka. Giapungan ko lang ikaw kay tingali ka doon ay dautan tao hilabtan ka. Kawatan niya ka. Daghan na bang kawatan ron? Salamat. Ikaw, ano niya man ka din eh? Awa naman ko'y kapoy andong. Mao nga, anian lang ko din ni Daplin sa daan. Anhira masad ko matug. Mao ba? Ano ba yung mga pamilya? Wala ko masayot kung hain na sila karon. Kung hain na ang akong pamilya. Kaluoy ko din mo. Usbon ako, salamat ha. Kadit. Pani ako'y sensyon ay. Maragi din habilin. May na lang kapalit ni Mugpan. Di apa man sad ko sensiyo dong. Kaluoy sa Ginoo na masay mo tunol na ko og limos. Nakakaon na sab ko pinaagi ni ini. Mao ba? Luoyan ni mo eh. Sige Noy ha. Alis ako. Lain ka ko gibati na. Sige pauli na daw, pahuway na lang. Unya kaon og daghan aron maulian ka ha. Amping, na palabig inom dong. Makadaot na sa lawas. Salamat Noy, alis ako. Uy, unsa man ni nabiyaan niya? Dong. Na kay nabiyaan dong. Dong. Uy, wa naman makadungog uy. Na nisakay naman sa jeep. Unsa makaning nabiyaan niya? Ginoo ko, day. Kamusta naman ka? Diya. Daot kayo. Diyan man taon ka, day, oy. Dugay katuigan ka man nga wa magpakita. Day, ulit taon na baya ang imong mga anak, sila si Dong Jonas. Nakaroon pa ka nagpakita. Ya? Kinsa na? Dong, Jeremiah.
Si mama nimo. Ma? Ikaw na? Nung pasaylo ako nung pasaylo ako ninyo. Ma? Jonas. Dong naon sa kubog na sad ka? Ha? Bugod taon. Kainom lang. Dong, niya si mama nimo. Mama? Oh. Dong. Isa mama ba? Jonas. Pasaylo ako sa ako mga pagkuhang ninyo, anak. Pasaylo ako. Anak? Uy. Kahinumdum pa di ka na mo? Kahinumdum pa di ka nga doon na kay anak? Abi na mo, patay ka na. Jonas. Jonas, ano napakita ka pa man na mo? Nakakamagkailaing pamilya nga mo imong gihatagan sa imong panahon o pagkatiman. Adto ka na lang nila. Wala man may makinaglan mo ba? Nabuhi raman may ngawa ka. Anak mo, may nawaon ako. Wa na may makinahanglan sa imong pagpasabot. Ang amo nasabtan, nga wa may nimo kinahanglan na. Jonas. Wa sa may makinahanglan nimo. Ninyo. Anak, Jonas. Ay, kung sabitan ka na! Jonas! Akong tiyan! Anak! Anak ko sa mo mo! Ngaro na gunit ka si Mutiya! Ganun! Sakit ka akong tiyan! Jonas, ginoo ko, anak! Unsa naman na imong sakit? Unsa ba imong gibuhat sa imong kungaligon? Unsa ba imong problema? Mangutana ka kung sa'yo akong problema? Kung sumbalikon ti kag pangutan, unsay imong gibuhat? Unsay imong gibuhat na mong imong mga anak? Usa kas naghatag na akong problema? Kipasagdan mi ninyo! Mga irresponsable mo pagkaginikanan! Wa mo'y kasing-kasing! Wa mo'y kaluoy! Jonas! Jonas! Anak ko! Dong, grabe naman di ay ang imong sakit. Maong gi-advisean mi nga anhi kita sa private hospital. Kay kinahanglan kang maatiman dayon. Kanang makapagsulti dong? Cancer man din eh. Stage 3 naman eh. Matulog pa sa doktor. O milagro lang kung maayo ka pa. Mo yung resulta siyong kagayog ko. Siyong bisyo. Di ka mamina badungon. So pakilo kang dako. Gipunan lang yun yung mga atong problema na. Ayaw mo kabala ka. Utong ako. Antod mamatay. Aron di mo mag-antos. Jonas! Di mo mahasol ako. Jonas, anak, kayo pagsulting ingon, anak, nung salig sa Ginoo, anak. Ginoo. Ang buntong na pa baka siya. Tinalighas na siya bibiya na ako. Sama ninyo. Namiya lang sa way paglingi. Niyan ako, anak. Anak. To. Jeremiah. Kinsa ka? Tingali, wa na mo makaila tungod sa akong bayhon karon nga. Usa na ka makililimos. Roman? Noy Roman? Oh, salamat sa Dios. Nga gihatagan pa ko niya og higayon nga makita ko kamo. Dugay panahon nga nangita ko ninyo. Tempa. Ikaw? Ikaw katong makililimos nga nagpantay na ako sa diyang nakatugos na sa daan. Tungod sa kahubog. Oo. Ako kato, anak. Ikaw ang akong amahan. Ikiyon sa nimo pagkasayot na ni ako din eh.
Suginlan ko ikaw, anong nasayod ko nga, ani akan inig maong ospital. Uy, ang iyang school ID day kinig nahibili niya. Jonas Perez. Oh, Jonas Perez. Si Jonas, ang akong anak. Ako siyang anak. Oh, God, pwedeng mangutana. Nakaila ka ninig maong estudyante. O, Noy. Si Jonas Perez. Oo, wa naman ko kung makakita niya nga mianhi sa eskwelahan. Hain naman dahil siya. Nagkabalita ko, Noy, nga na-admit mo kung sa ospital. Sa mga ospital. Mao nga, mianhi dayan ko din. Jonas, ayaw guba ang imong ugma do. Unsa may imong gibuhas sa imong kaugalingon. Ikaw! Unsa imong gibuhat na mo? Unsa? Kipasagdan mi nimo. Ninyong tuha. Diin man mo sa panahon nga nagkinahanglan mi ninyo. Sa panahon nga nagkinahanglan mi sa inyong gugma o oras. Nagkinahanglan mi sa inyong pag-amuma. Nga doon na may kasumbungan sa panahon nga doon na may problema. Sa panahon nga gusto ming malipay uman sa inyong pagmahal. Sa panahon nga doon na may batiun sa panglawas. Huwag kinikanan nga mutambal na mo. Muatiman na mo. Tiin man mo. Ha? Dito mo sa laing pamilya. Naghimo mo laing pamilya. Nagyatagan ninyo sa inyong oras o pagatiman. So wala lay paglingi o paghuna-huna nga doon na mo'y nabiyaan nga obligasyon na mo nga inyong mga anak. Unsa na ninyo sa paghuna-huna, ha? Unsa may among sa nga inyo man minggingon na alipa. Unsa? Tinuod ang tanan. Nag-antos mi sa iyong pagbiya na mo. Pero wa ko bawag tahi o kusog sa pagpanglibaso. Tun kinasayod nga naa ang Ginoo. Ug naa ang Birhen Maria nga mo'y nagsilpig akong kilikanan sa panahon nga wa ko. Ug wa mi di pasagdi. Nabuhi ug ni barugbi bisan ug wa mo. Oh, pasaylo ako ninyo, Jonas. Nasayod ko nga, dako kayo ko og pagkuhang ninyo. Ako ka nagiangkon ng dako kong kasalanan. Mianhi ko, ano sa pagpangayog pasaylo. Imo mang dawaton o dili, wa ko'y mahimo. Ako ka ng dawaton tungod kay dako kong sa ninyo. Mapanhangyo lang, ayaw guma ang imong ugma tungod lang sa among mga sa nga inyong ginikanan. Rin ako, ug amping mo sa kanunay. Mahal ta mo, mga anak. Ginoo ko. Ginoo ko. Pasaylo ami sa among mga sa among mga anak. Atagi mi si mong pasaylo, Diyos ko. Ipadangat ang imong gugmaalang na mong tanan. Ug mapasaylo mi sa among mga anak. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa
ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Salamat sa Diyos nga naayo ka ra gyud dong Jonas. Gimilagruhan ka gyud sa Ginoo dong. Ang imong inahan nilakaw na lang. Og ang imong ama. Mahimo ba ay napagiskot nila, tiya? Wa sila'y ayaw mga ginikanan. Mga irresponsable. Ilarang ko galingon ang ilang gihuna-una. Nahimong miserable ang akong kinabuhi tungod nila. Jonas, nasayod ka man nga nahimong miserable ang imong kinabuhi. Mangutan ako. Unsay imong gibuhat? Tiya. Unsay imong gibuhat sa imong kaugalingon? Dung, kung unsa man ang mga saha sa imong mga ginikanan, kung unsa man ang ilang mga kasaypanan, ilang mga pagkuwak, ayaw kinihimo ang hinagiban, aron kubon mo ang imong kinabuhi. Kundili, himo kining hagit nga magsubay ka sa tarong nga daan, aron dili ka mahisalaag sa hiwi nga daan. Ang Ginoo nagaingon, mahala ang imong kaugalingon, sama sa akong pagmahal niin. Kitang tanan, dunay tulubagon sa tagsa-tagsa nato dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Tiya. Balik sa Ginoo dong Jonas. Ihangad niya ang tanan. Isurrender ka niya ang tanan dong. Salig ka niya, ug sandig ka niya. Gunit ka niya, kay dili ka niya buhian dong Jonas. Ug ayaw paminawa, ug tumana ang imong tawhanong panabot ug pagtuo. Yeah. Ug doon ako'y isulti nimo. Wa ka ba mahibong giunsa nato nga nakagawas ta sa ospital? Bisan og dako kaayo tagpailanan. Tuod. Nakabayad eta? Angay kang magpasalamat ni Papa nimo. Nga karon, patay na. Mauna do. Siya ang mihangyo sa doktor. Unsa? Unsa kini? Cecilio, ako kini nilimsan. Malaway ka. Dawata kini. Ug mataglimos na ako na yung ihatod din kanimo aron lang ibayad na ako. Lamang maluwas ang akong anak. Ug maluoy ka. Luwas ang akong anak, doktor. Dako kong pagsalig nimo. Labaw ng dako kong pagtuo sa Ginoo nga iyang dunggo ng akong pangamuyo nga luwason mo ang akong anak. Si Papa. Siya di ay. Hain si Papa. Wala si Papa nung. Og naluoy ang doktor niya. Mao to nisugot siya sa angin ni Papa. Pero wala. Patay na si Papa nung.
Ro! Dili mahimo! Dili mahimo! Gusto pa kumuhatag sa kupasaylo niya! Pa! Gipasaylo na di ka pa! Pero man! Pasaylo ako pa! Pasaylo ako! All who dwell in dawn can sin. My hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Diyos ko. Niya ako karon sa imong atubangan. Nangayo ko pasaylo sa akong mga kasalanan. Sa akong kalapasan. Diyos ko. Mabalik na ko nimo. Hawaasa ko nining mangit-ngit nga akong gipuy-an karon. Luwas ako sa imperno nga akong gipuy-an karon. Gusto na ko magbago, Diyos ko. Luwas ako. Pasaylo ako. To know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so. Proverbs chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. Bisan unsa pa kita ka makasasala, sa kanunay, muhatag ang Diyos sa atong kapasayloan ug luwason kita niya sa mangitngit nga atong nahimtangan. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon, unsay imong gibuhat. Kini maong sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Musika gipahao ni Joel Bense, recording editor Ariel Mancao, soundman Christian Henry Jano. Ug mga higala ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Jonas, Randy Padayaw Suson, Papa, Ben Haima, Mama, Monica Sasidon. Sa papel sa iyaan, Cecil Danyusos Cabrera. Ug sa papel ni Jeremiah, Ricky Porsuilo Garing. Sangan sa RMN Drama, kining ihigala sa kahanginan, Joel Binsi manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanan. Because he loves us so, he's promised us eternity, and we can have that promise in peace if we have faith and just believe. Teach us to trust in you with all our heart, to lean not on our own understanding, 'cause we just forget. You won't give us what we can't bear. Aw, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag.
Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Siya kauban ang iyang mga magtinunan. Usabay ato kipabot. Ato siyang bigton. O pangutana, sigon sige sugo ka nato sa mga parisiyo. Tana, ato siyang panunan. Magtutudlo. Doon na mituyo ni mo, magtutudlo. Sige. Sulti ka mo. Magtutudlo. Nasayon kami nga dili ka mamakak. Natudlo ka sa tinuod may tungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa ginahuna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong nahuna. Supak ba o dili sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma? Mga tigpakaaron ingnon. Pakirong dia, aron di tamasakman. Padool ka mo kanako. Pakit ako sa kwarta nga ibayad og buhis. Niara magtutudlo. Kang kinsa kining naong nga ni Asasinsilyo. Kang Emperador Cesar. Balik kami. Ug pahibaw ang mga tao nga nagsugo kaninyo. Ihatag kang Cesar ang alang kang Cesar. Ug ihatag sa Dios ang alang sa Dios. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ani ano sab kining pinalahi nga sugilanon nga mong idalit kaninyo, nga sinuwat ni Teresa Tirul Surya. Unsaon ba pag-ila sa matuod nga higala? Lisod na ba pagitaon ang matuod nga higala karong panahon na? Kanang higala nga anaalang sa imong kaabunda, apan kung magkalisod ka na, dili ka na niya kaila? Mao kini ang dugukan nining atong pinalahi nga sugilanon nga atong giuluhan og best friend. That you can depend, you can count on me because ato na ko. Yan lang ko ng daan ang imong pagkaon og tambal, ma. Nara sa kilid sa imong hidanan. Karon dili ka na maglisod sa oras sa imong pagkaon ug pag-inom sa imong tambal. Ayaw ba pa papasar, ma, ha? Kaon ba ya, ha? Tul-tul gid sa oras sa imong pag-inom sa imong tambal. Ma? Cardo, anak. Nagusik-usik ka lang sa oras o panahon sa imong pag-atiban ako. Pila na ko imong edad. Pero wa ka gyud maminyo tungod nako.
Mama baya eh. Di ba na mo hinungdan kung anong wa pa kumaminyo ma? Kinsagot tayo ganahan akong babae ma. Mabaligya naman kong balot. Ikaw man sad kod. Patupihig o nag-ibog buhok. Aron mo gwapo ka. Ay, mahal kayong patuperon mo eh. May nangana para sa imong tambal. Huwag may maning taas ang akong buhok ma, kay ako rin pangkuon. Mauna diha. Kuwa ka gyud maminyo. Tungod sa pagsige mo kung ako na ako. Pero kung nakapahuman pa ang taming papa ni mo pa-eskwela ni mo, dili unta ingon ana ang imong pangita karon. Brad, kagod ka ni Anto sa nag-eskwela ka pa sa elementarya. Valedictorian kagod. Maayo ka sa math. Namatay na lang ang imong amahan human ka mong graduate sa elementarya. Kaya daliksan kini. Huwag ka na yun magka-eskwela pa. Ay, di na ito mag-isgot anak ma eh. Ato na nga dawaton. Nga, mao gini akong kapalaran karon. Huwag ako masang nagamit ang akong kabright sa math kaniad to. Kay maayo man kumanukli sa mga mupalit ng balot. Kanya mong bataa ka. Mura rin jugwa ni mong atong kalisod. Ang kalisod ma, naara gina si mong hunahuna. Kung isipon na ni mong lisod, siyempre lisod gina. Pero kung imong hangpon nato, kung sa may gihatag nga kapalaran sa Ginoo nato, di kagid mo bati kalisod ma. Karto. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get hold Ginoo, of the fight. ni anasap ko. Say that I'm amazing. Ito pa din sa kabasket na akong balot. beyond my years. But they don't see Mahurot na ang talin ako. Kung baligya karong adlaw. hiding all the tears. Aron, makapalit ko maintenance katambal ni mama. They don't know that Aron dili siya makalaktaw sa pag-inom sa tambal. when I fall down. They don't O know mapalitan ko siya mga sustansyado mga pagkaon ng prutas. what is around. I drop my Ug salamat. cry for just Salamat. Nga wa makasabot si mama sa tinuod akong gipati. deep inside this armor. The warrior Ang tinuod. Di ka po'y nabayagin ko, Ginoo. Ako limay mong mupahuway ko sa pagpasaan sa krusing imong gisangon ako. Tabangin ako makalahuli. Tabangin lang ko. Nining tanan Ginoo. Tabangin. people say that I'm amazing. I never face retreat. But they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't. Balot! Balot mo diha, balot! Lisod mo, palit ro. Ano naman ka? Tungod sa tingali kay
daghan maming nanindag balot din sa akong pwesto. Ay sorry ko na lang tingali ng akong matindang balot. Dili ko magpermi din sa akong gipwestuhan. Dili ko magpermi sa usa ka lugar lang. Tikid mahurot ning akong balot. Balot! Balot mo diha, balot! Balot! Hoy! Bay! Ricardo! Ricardo! Uy! Hala! Bay Luigi! Palit ka sa kong balot? Ay, dili, bay. Bawalan ako kay taas kay kong kolesterol. Aw! Sabi na ako palit ka. Ibihunong manggod ka. Kuan bay, kaning nauli si Mikkel. Mikkel ba? Oh. Si Mikkel nga tong classmate sa elementary? Oh, good. Katong imong gipildi nga na salutatorian na nimo. Amaw. Tuon, kumusta naman siya? Oh, sigurado, dato na to. Eh, murag dito matog Amerika. Oo, kay ato man magbase ang ilang pamilya. Pero karon nagbalik bayan na bay. Ug datuan as karaho eh. Wagod pagi ang daan padung sa ila ron. Kay nagpa-Christmas party sa ila. Hala. Gipakaon ang tanan niya mga silingan. Nagpa-cater. Mao ba? Oo. Datuan na gudi ay. Uy. Suweg adto bay. Pasin og pakyawon pa ang imong balot. Ay. Mauwaw ko ba yun eh? Huh? Dato naman ka kay siya. Oh, bahala ka. Gitagaan mo gani kung usa ka libo bay. Unya ni ka o magyung kumayo dito sa ila. Basta kay maayo man kay managad bay. Dili garbuso nga pagkadato ba? Aw, buutan maginantos Mikkel bisan pag arangan di silang daan ug kahimtang kanyadto. Aw, mao gihapoy batasan bay oy. Sige na adto ah. Basin mas dako-dako pa ang ihatag ni Mikkel nimo. Kay kamo biyay suod ka na ito sa mga bata pata. Di ba? Uwaw man ko bay eh. Uwaw gud oy. Wag kay mahimo anang uwaw-uwaw nimo bay. Sige, risa ko bay kay ipalit ko pa dayon og bugas ning iyang gihatag nako aron may ika si boy na mi karong gabi sa akong pamilya. Sige bay, risa ko bay. A merry little Christmas. Let your heart Gusto tuon. Pasko naman dayon niyang tungang gabi eh. Wa naman lang ko makaalingkat. Dagan to ang mga Christmas lights. Ang mga bahay nga akong naagian. Apan, wa nina ako matagad. Kaya akong gihuna-huna. Nga maharot yung kahali ng akong balot. Saka, muadto ka ko silang Mikkel, no? Mauwaw ko. Di na sab siguro si mukha ang balot eh. Dato na ko siya. Pero, gimingaw na sab ko sa kong suog na amay ko kanyato. Unsa ka? Suwayan ko lang siya lili sa ila. Di lang ko magpakita. Mutanaw lang ko sa kong suog na amay ko kanyato. Suwayan ako agi sa ila. Through the years we all will be together if the fates allow. Salamat ha! Salamat yung pag-ari! Salamat kayo! Nakalakaw na yung mga bisita. Ito na. Huwag siya na lang usa. Dugay na namingaw ng ilang bahay sugad lang nga tuwa na silang mapuyo sa Amerika. O gibilin lang sa caretaker ang pagkatiman ini.
Nanambok tuod ang akong amigo. Maayo na gid ang iyang kahimtang sa Amerika. Milingkod siya na kinuktok. Unsa man kayang giuna-una? Ako'y nakitaan ko niya. Bay! Siya kong kisampit. Nakailaka siya na ako. Balot ang tindan mo, bay, no? Papalitan, bay. Mupalit siya sa kong balot. Tagpila mo ni, bay? Tag 18, sir. No ba? Wala siya makailan ako. Murag daghan pa man imong balot. O gabiin man kayo. Mahurot pa ka ni? Bitaw, sir. Murag maglisod ko hurot ini ron. Malkansi ka. Pila ba tanan? Kay ako rin pakyaon. Ha? Tinuod ka, sir? Gabiin na kayo. Hapit na ang tungang gabi eh. Kinahanglang makauli ka na sa inyo para sa Noche Buena. Salamat ka, sir. Murag 50 na malay ni kabuok, sir. Kaysa sinta man kabuok ang masod ning akong basket, sir. Pero murag nalinan ko kaganina napo kabuok sa akong gipistuhan. Mao nga 50 lang gini, sir. Ato lang ipon, sir. Pila gini habilin. Aron klaro. Ayo na. Okay na. So, pila tanan? 50 times 18, 900 tanan, sir. Mga pila kay magidansya mo, ana? Kuan, sir. Giangkat ko ning akong balot og tag-10. Wanya kay tag-8 man ang ginansya matag-usa. Kung kaluyan sa Ginoo, kung mahalin ang tanan, na ako'y 480. Abi mo, may classmate kong mahinumduman ni mo. Mayag siya sa math sa mani mo. Si Ricardo. Ha? Soon kami adto. Bisan kung kami ang kompetensya o grado sa eskwelahan. Tigali, engineer na siya karon. Ha? Kay bright man to siya sa math. Kumusta na ka siya karon? Gimingaw na noon ko sa kong amigo na. Sige na. Bayaran ako ng tanan. Aron makapauli ka na. O ikauban na iyong pamilya sa Noche Buena. Na 2,000 alang si imong balot. O ikaw may bawa ng imong balot. Iyo ba nang ipanghatag? Kaya bahala na. Tagay na ko usa ka bukbi, matilaw ko. Ha? Ako na ning 2,000, sir? Para pang Noche Buena sa ninyo ni mama ni mo. Salamat ka, sir. Yan ka na na apa. Tuod, anong maligyap man ka hangtod ng mga oras, ha? Kinahanglan man kung maninda matag-adlaw, sir, kay masakito na nga akong mama para sa iyang tambal o sa among konsumo. Mao ba? Sige, lakaw na. Hapit na magtuwang gabi eh. Enjoy sa inyong Noche Buena. Sige, sir. Usbon ako, sir. Salamat kayo. O happy birthday. Anong libaw ka sa kong birthday? Pasko ang imong birthday, sir. Pila ka minutos gikan karon. Birthday na nimo. Mao nga happy birthday. Kibaw ka ba? Sa kadaghan sa akong bisita ganiya, huwag na hinumdum sa pag-greet sa akong birthday. Ikaw pa. Kinsa ka magid ay? Tingali. Wala ka makailan ako tungkol sa taas na kong buhok, sir. Ako bitaw si Ricardo. Ngay mo nahisgutan nili padugay. Ricardo Mansueto. Oh, God! Ikaw ni Ricardo? Oh, sir. Ako tao ni. Huwag ko ma-engineer. God! Kung sumili na hitabo ni mo. Taas kang istorya, sir. Ay, ganit pagsisira ko na. Tara. Manangin sa ko sa akong caretaker ng among bahay. At ko mag-Noche Buena sa inyo.
Ayaw taon, sir. Pubritan ko sa amo. Maawaw ko. Ipag-uuwaw niya. Ipag-uuwaw. Basta kaya ito ko mag-Noche Buena sa inyo. Kaya hindi kitang istoryahan. Ug wala oras. Hapit ang Noche Buena. Wala ba yung taong ko'y handa sa amo, sir? Oo. Sawar itong kaon ng karang imong balot. Binuwang dia, sir. Ay pagsisiyan ako eh. Pikil na lang. Kanit lang ha. Magpaputos ko og pagkaon ni Namideng. Eh, may sobra pa man tingali. Aron itong sawan sa Noche Buena sa inyo. Merry Christmas! Merry Christmas, Ricardo! Merry Christmas, Sir Mikel! Si Sir niya, oy! Pero may dili sa una-una. Mikel! O, by Mikel ang Japon. Wawa na ako ni mo, sir, eh. Oh, by Mikel. Niya ka mag-Noche Buena sa amo. Nabiyara ba lang mo taong kubriha? Ibaw ko, babay? Mauni ang pinakamalipay yung Pasko na ko. Kinakita ko nga ang taon na akong bata. Ha? O ko magtuong, ikaw pa akong suot kay Gala ni Ato. Ang matagan ko sa akong kalipay. Unsay? Sa akong pagdarga pa doon din eh. Sa akong pagbalik bayan, nanaad ko sa akong birthday. Kinsa katong unang makagreet sa akong birthday, hatagan ko sa pugger. Nandadun ko siya sa Amerika. Oh, bay. Unsay? Oh, pero ako ang katapusan mong bisita ganina sa inyo. Sa kadaghan sa kong bisita ganiha, bay, way usa nga nahinumdum sa akong birthday. Nagtuo kong, wa nagi ko'y matagan sa akong gipanaad alang sa akong birthday. Ikaw na ang madako sa Amerika, bay. Tur kay ikaw lang ang nahinumdum sa akong birthday. Pero bay, mag-unsa man ko sa Amerika nga, wa man ko'y grado. Wa man ko na ng mga kinahanglang papilis. Ako ay yung papilis, bay, Cardo. Pero si mama na ako, bay, di na ako mahimong biyaan. Masakiton pa. Oo, okay. Himuon kong double ang gift ko nimo. Bay, unsay? Bay, apil si mama mo nga dadun sa Amerika. Ha? Pero masakiton lagi to si mama, bay? Oo, atong patambalan. Oh, bay. Bay, huwag ko magdaw nga moabot pa ni sa among kinabuhi, bay. Salamat kayo. Happy birthday, bay, Mikel. Ikaw pa nag-birthday. Ikaw pa naghatag og regalo. Oh, oops. Kinsa ang nag-birthday karon, bay? Ikaw. Oh, si Jesus, bay, Mikel. Si Jesus ang birthday karon. Og ikaduha lang ko. Sama kang gihapon ka ni Adto sa mga bata pag kita, bay, Mikel. Mao sana imong isulti ka ni Adto sa bata ka pa. Ha? Mga tutag Amerika? O ma, mao nga pagpakaayo og dali. Kay dadon tang bay Mikel sa Amerika. Ikaw lang tingali dong, uy. Tiguwang naman ko. Unya, masakiton pa kyun. Dili ko maadto og dili sa kamo adto, ma. Di ka mahimong mabuwag nako. Pero unsaon man taon. Ako na may bawo sa tanan, ma. Ang bugto mo lang buhaton, mao nga magpakaayo kag dali. Aron makalarga na kita sa Amerika. Naibaw kong dili kini daling buhaton. Apan, depende ka na sa imong kooperasyon, ma. Tinuod ba ko ning tanan? Uwa ba ko magdam ko lang? Di magpakaayo kag dali. O di ba, makaingon kang wa kagin magdamgo. Diyos ko, salamat. Gidungog sa Ginoo ang kanunay kong giampo niya. Samtang naglubog ko aning banig. Nga unta, mahawas kita sa kalisod na itong kahintag. Maayo gayon ang Ginoo.
said true friends are hard to find, but I know I'm not the kind. Wa magdahom si Cardo gayang inahan nga maumaday kadto ang tapusan nilang Pasko sa Pilipinas. Mga kasama, unta bisan unsa kalisod sa atong sitwasyon, dili kita mawad-an og paglaom diha sa pag-ampo. Mahimong mag-agi kita sa pinakalisod nga bahin sa atong kinabuhi. Apan dili bungol ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Mahimong dili kini nimo maabot sa kagalingon nimong paningkamot, apan may mga tawo nga gihimong instrumento sa Ginoo aron matuman ang imong mga kipangayo diha sa pag-ampo. Og din hinatapos kining tinuyo tang sugilanon nga atong gipahaom nining pagbalaan sa Semana Santa. Best Friend. Kini mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol Surya. Musika gipahaom ni Joel Pense. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Ricky Garing. Og mga higalaan niya mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Cardo, Randy Padayaw Suson, Mikel, Ricky Garing, Luigi, Ben Haima, og sa papel sa inahan, Miss Miraluna Flores Tumulak. Sangan sa RMN Drama, kining higala sa kahanginan, Joel Bensi manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. To God be the glory. You're my best friend.